mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpapili ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Hi, hello mga kaigsunan ko, mga pinangga ko nga tigpaminawan o tiglantaw diri sa atong Facebook Live. Good evening kaninyo nga tanan and welcome. Ani anasab kita ining kagabhion mga kaigsunan, makiguban kaninyo, maghatod kaninyo sa pulong sa Ginoo. Pulong sa Ginoo nga magtudlo ka nato unsaon pagkinabuhi nga balaan, maputli, matarong sama kang Kristo. Okay mga kaigsunan ko, mga pinangga tanang gasunod og naminaw diyan sa inyong tulutag sa ka mga dapit asa mamong dapita, kindly share sa atong nga live mga kaigsunan. Paki-share sa atong nga live ining oras ug takna sa kagabion. Kay ato gyud nga hisgutan karon ang pulong sa Ginoo nga magtambag ka nato nga dili ta magsunod sa tong gusto sa Ginoo. Timan ini kung gusto ka mo adtog langit, biyae ang kagustuhan nimo nga wala gikahimutan sa Ginoo. Paki-share sa atong nga live mga kaigsunan ini nga oras ug takna sa kagabion. Inyong madunggan og babatian ang mga mensaheng makalangit, maghatag kanato og kalig-on kadasig sa tanang panahon. Og namoy mga song request i-kuan dayon ibutang diha kay ito ning tagaag pagtagad. Og sa ato nga pagpadayon mga kaigsunan sa bulato nato ining kagabion, adto kita sa pag-ampo ay mga kaigsunan, ding usa na ko basahon ang inyong nga mga messages. Amahan na mo nga langit noon, salamat Lord ining oras ug takna sa kagabion. Anya na sab kami Lord maguban-uban diri sa kanginan, imong pulong moy among babatian, maghatag og kahayag sa among mga dughan. Salamat Lord sa walay hunong, walay undang nga pag-atiman nimo kanamo.
Salamat kay Lord nga among nabati Ginoo nga adlaw-adlaw mo kami gatiman, adlaw-adlaw mo kami gipakaon gipainom. Wala mo kami gipasagdan. Lord, salamat sa mga naglantaw karon na silang panimalay, na silang nga dapit, na sa gawas sa nasod o bisan asa man sila, Father God. Akong ginahangyo kanimo Lord nga na sila problema, kung na sila kalisod, Amahan, giyahig tabangi sila adlaw o gabi. Giyahi sila Lord nga ilang ma-overcome tanang problema kalisdanan. Father God, walay mahimo ang demonyo sa mga tao nga matinud-anon diha kanimo. Salamat Lord, even din sa social media Ginoo, ang imong pulong mapadayag ngadto kanilang mahimo lang ligon og kusgan pagpadayon ngadto sa unahan. Salamat Lord, abling kasing-kasing, abling huna-huna madinawaton sa mensaheng makalangit. Salamat Lord, ining kagabiyon akong ginatugyan, ginasalig kanimo ang tanan, pinagi si mga anak nga mao sa Kristo luwas kitang panamagaingon. Amen og amen. Okay mga kaigsunan, salamat kay sa Dios ining oras ug takna sa kagabihan. Mayong pagpaminaw o paglantaw diha ni In de la Cruz. Good evening Pastor Kim, watching from Cebu. God bless Pastor. Request lang kog song. Pastor Imong Gune, thank you Pastor. Angelo Aquino, good evening Pastor Kim. God bless. Ni Maisel, good evening Pastor Kim, watching from Tanhay. God bless you always Pastor. Request lang kog song Labod. Sige, paabot ang inyong mga messages mga kaigsunan katong tagaan sa pagtagad. Dalian ninyo og send ang inyong mga song request kay aron day nato ning ma-play mga kaigsunan. I-share ang atong live mga kaigsunan ha, kamong tanan karon paki-share. Paki-share sa atong live mga kaigsunan. Nya paabot ani og ma-receive ta isoon, ma-live ta dito sa may lambog. Ulat-ulat lang ta mga kaigsunan sa confirmation. Okay mga kaigsoon, mga pinanga-enjoy and stay blessed. Mga pulong sa Ginoo ini nga to nga pag-live ang inyong nga madunggan. Munang samtang may panahon pa, pwede pa natong mahimo ang pag-broadcast. Pwede pang mahimo nato ang pagpaabot sa mga mensahe sa Dios nga makalangit. Diri sa kahanginan ato na kining himuon igsuon ko. Dili na ta maglangan og magdugay pa. Ato na kining himuon igsuon nga di mosulti ko niyo sa tinuod. Kung ang atong pag-alagad sa Ginoo walay klaro, wala ta mo tuo, wala ta mo dawat, siguro ni tuo na ang tanan kay nasugod na magpangalagad. Pero kinig yung gitawag igsoon kog application. Munay usa sa pinakalisod kining pagtuman sa gusto sa Ginoo. Kay naamang ko'y mga panahon igsoon ko nga lisod king tumanon ning gusto sa Ginoo. Kay nga tuwa nga gusto mo ay ato nga gustong tumanon. Mga kaigsunan kung nagsunod og naminaw, ayaw gina ninyo buhata, dili ta ni buhaton atong paningkamutan nga mo grado ta og 95 pataas. Ayaw sa gradong 75 kay gamay kulang mo 74 hulog gyud ta. Adto ta sa taas nga standard mga kaigsunan ko magasunod. Taas nga standard na to pagasundon mga pinangga. Atong paningkamutan ang standard nga makalangit mo atong paningkamutan igsuon ko nga ato kini nga makabot. So sa itong mga kaigsunan nga gasunod og naminaw karon dahil siyang tulutag sa kapanimalay talitag sa ka mga dapit, i-enjoy ninyo ang kinabuhing Kristohanon. Kunya dili ta magsunod dili ta magsunod sa sistema sa kalibutan. Nga ang kalibutan grabing magsayaw-sayaw das TikTok, grabing magsayaw-sayaw mubo kay short o uban pa wala dili na makadasig igsuon ko sa mga katawhan. O kahugaw-hugaw na igsuon ko sa kinabuhing Kristohanon. Okay ra di ka Kristohanon. Pero nag-ilak kang Kristohanon kay igsuon. O niya diha sa TikTok, social media ang atong mga post, mga kalibutanon nga mga awit pa ng i-background sa to ang mga maide o napa sa reels o uban pa para lang bang yun unsa may katuyuan igsoon ko. So dapat Kristohanon ka, magmampingon ka sa imong pagabuhaton, dili na yung pagbuot igsoon ko tambag ning kuha sa mga tinuod nga Kristohanon. Ang kaya tinuod nga Kristohanon mudawat sa mga pagtudlo sa mga alagad sa Dios mga pinangga. Dapat ampingan nato atong pagkatao. Taguan pa man gani igsoon. So munay dapat igsoon nato nga himuon nga diin magmampingon ta sa atong kagaling katigot ta mo sakripisyo. Dili na to ipakita ng unsa ipakita daig na social media ug uban pa pinakitang paa, pinakitang puso, pinakitang dughan, magsiksayaw-sayaw. Unsa may naa na igsuon? Makatabang ba na o pila ba kabuok ang naluwas ana?
being a Christians, dapat atong paningkamutan nga every time sa atong workplace, bisan asa ta mag-adto sa atong pagabuhaton, so dapat atong paningkamutan nga diin dili ta himo nga makahatag og kabugat sa bulhaton sa Ginoo. Atong ipagamit ang ato ay igsuon ko nga diin atong kaugalingon at lawas. Atong ipagamit kini sa maayo nga katuyuan. Mao kana mga kaigsoon ang dapat atong sundon nga kinabuhi igsoon ko, mga batan-on, lalaki, babay. Nakoy tudlo mga kaigsunan ha. Para lang gyud mahimo tudlo ginigsoon ko nga klaruhan ay prabag wa nay ugma. So mga babae, mga babae, atong likayan mga girls. Mga babae nga kung mahimo dili ta magsuot og leggings kay lain magukayo mga kaigsuunan ba kana bang fitting kana bitaw bisan ini nga mga fitting kaayo sa mga girls kayo no na. So ayaw lang na igsuon mailag taas-taas ang imong t-shirt kay okay lang. Prangkam pa ka istorya experience igsuon ko sa nanglabay nga mga panahon. Nagtestimony mga pinangga niya galigings o niya kinibang bobo ang iyang t-shirt. Digid makaya, digid masiya kana bang lahi gid igsuon. So nakita nako mas maayo gini ako ning isulti sa kahanginan. Labi na kita mga Kristohanon magita dawat man kita. Kung may mo ayaw mo pag leggings igsuon ko, mailag taas ni mong t-shirt. So leggings mo gud kabalon man ka nga fitting gina kayo igsuon. So ato lang gyud nga ampingan mga babae, mga pastor mo tudlo kita ni ana para to avoid paglikay igsuon ko sa mga dili maayo nga panghuna-huna. Kada moagaw pansin man guna anak kastubangan ya mauna. Moagaw pansinan ya nabas ubos. So para igsuon ko atong likayan, posible mga butang nga posibleng makasangit, posibleng makadisturb sa mga panglantaw unya kay niglantawan ana man ay istorya. Mao kana igsuon ko ang pinaka tan-awon gyud nato mga kaigsunan. So stay tuned, stay blessed with this frequency 101.3 naka-live na ta diha sa may Pulo Alcantara, Cebu. Lamat sa tong station manager diha, Pastor John Real K. Tudlas, uban siyang asawa, Ma'am Normie Tudlas, yang mga anak. Salamat kaniyong tanan og sa tong mga kasilinganan diha sa akong mga pamilya, sa mga Makasaols family diha sa Pulo Alcantara, Cebu. Okay, so maayong gabi idan ni Pastora Elsie Candelario idanyo. Amin and amin, maayong hapon Pastor Kim og sa tanang viewers and listeners. Og insab ni GB MT Himina. God bless. Good evening Pastor Kim, gikan ni J Boy Orel. Maayong gabi diha Pastor Kim. God bless sa imong programa. Ni Ima Faye Gantalaw. Maayong gabi Pastor Kim, God bless sa imong program. Okay, gyada pagyod. Good evening Pastor Kim. Request ko Goodness of God nga Bisaya version. Salamat Pastor. Watching from Nasungan. God bless. Salamat sa tong igsuon nga nada sa Nasungan. Ato ning i-play ang inyong mga requested songs. Ato ning i-play ang inyong mga song request later mga kaigsunan na. Ay mo kabala ka ito ning i-play. Og lain pagyod nga mga messages. Si Bibi yan Mata. Good evening Pastor Kim. Okay, salamat kaniyong tanan sa mga nag-message di pagilain. Good evening usab diha ni Sister Lini Narciso. Pulo paabot lang mo diha mga kaigsunan ha. Diha sa may Agutayon. Kining nagabiyahe pagyod ang ato nga transmitter padulong pa og Laguna. Gapadulong pagyog Laguna. So mga ang travel going to Laguna mga 1 week. Ang repair po dato mga 1 week siguro kay na may trabaho ang atong technician. So every Sunday bason og naabot unyas Biyernes maabot na to niya ma-repair niya on Saturday and Sunday. So base sa Lunes. So 1 week po ang pag-travel going here. So dugay-dugay gyud mga kaigsuonan. Mao kana nga yun anak ning trabaho sa bulaton si Ginoo. So as of now, live lang sa kita magkita-kita mga kaigsunan. Okay, kumusta diha sa may Agutayon?
Kusog kay tadi mga kaigsoon, stable ang signal sa 101.3 diha sa may Agutayon. Dili guys, Agutayon ang Panangon rather. Diha sa may Himalalod sa gihapon. Na atong igsoon diha brother Ray. Yo Fabio. Okay, sa tanang kasunod og laminaw mga kaigsunan, mga pagtudlo, paggiya, pagtambag, pagdisiplina, kay ang atong amahan nga langit nun, mo disiplina po gani ang atong amahan nga yutanon, di ba? O ang atong amahan nga yutanon, grabe mo disiplina. Tungod kay palangga ta, dili siya buot nga dunay usas yang mga nga matumpawak sa kalautan. How much more ang Dios igsoon? Kung mabasa ba ng Biblia mga pinangga ha? Mao kana ang pinakanindot o pinakatahom. Sa atong pagpadayon ato sa patalinghugan ng inyong paborito kayo nga awit. You are now listening with Pastor King. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Wala ko kabalo nga no, nga imo man kong giadto. Dili kayot ko katuo, nga nung gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa dalan, nabalan mo akong ngalan. Gitawag mo gayud ako, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kabalo nga no, nga imo man kong giadto. Dili kayot ko katuo, nga nung gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa dalan, nabalan mo akong ngalan. Gitawag mo kayot ako, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, imong gunit, di ko magyabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, imong gunit, di ko magyabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipagunit. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, walay katapusan, walay katapusan. Pastor King on air. Okay, may gabi pag-usap mga listeners, mga pinangga na itong nagsunod og luminaw dinhi sa Shine FM.
og sa tanga Facebook Live og sa tanan nga mga naminaw diha karon sa 101.3 Shine FM Pulo Alcantara, Cebu. Okay, ang Shine FM igsoon diri ra nig batang gikan pero karon naabot nagmalabuyok, naabot na og Badyan, naabot na og Cebu. Diha mismo sa may Pulo Alcantara dool-dool na gyud og Dumanhog, maabot nig Barile, abot na po niya ni og Lapu-Lapu, Mandawi, igsoon dita ka sikro. Salamat sa paagi sa Ginoo mga kaigsunan. Wa ko magtuo nga mao ni ang dangatan ini nga mao nga Sibianan. Wala kay matagdi sa tanan. Kay lisod be kay ning pagpabarog og Sibianan pero di gid kapugngan midaghan mga kaigsunan, no? Nya dia sa Ayungon dito sa Iloilo. Duha ka buk dito mga kaigsunan sa Antique, Napastanhay, ug uban pa nga mga dapit nga napabarugan ini nga mao nga Sibianan. Kini igsoon maghatag kini o pagtudlog pagiya sa tanang katawhan. Basa tag mensahe. Okay, kinsa dagoy ni? Mayong gabi diha ni Rolly Dia Istanel Roda. Blessed evening, Pastor Kim, watching from Tuba, Buena Vista. God bless you, Pastor. Salamat. God bless you too. Gikan ni Nita Hinsoy Picore. Good evening, Pastor Kim, watching from Cebu. Request kong song, Walay Sama. Ato nang i-play ang inyong mga song request. Ato lang ipasunod, ha? Okay, itong ipasunod ng inyong mga song request. Napailain, gikan ni Gisame Mariano. May gabi, Pastor Kim, og sa tanan nimo nga mga kauban diha watching from Mampulog, Ili. Request kong song, Sulay. Okay, diyan na. Salamat kayo sa itong mga kaigsunan diha sa may Mampulog. Og diha ni Kapitan Edison. May gabi, Kap. Kaninyong tanan diha. Og sa inyo sab nga mga kasilinganan. Og diha sab sa may mahayag. Okay, salamat sa tanang gasunod na minaw diya sa may Mampulog. Brother Jovi Mata. Good evening, Pastor Kim. From Cebu City, request kong song, Gipangga mo ako. Kanalang, Pastor Kim, salamat and God bless. Salamat sa mga kaigsunan nga na diya sa Cebu. Mga kaigsunan to nga luloying hayaw. Okay, salamat usab diya ni Pastora Elsie Candelario Idanio. So, magpagaling ka, Pastora. Salamat maayong gabi diha kanimo. Salamat usab sa mga kaigsunan tong walay hunog, walay undang nga naga-share sa atong live mga kaigsunan ko. O niya sa sunod na pod nga higayon. Kining Pastor John Real na po maka-live. And also thank you for watching Brother Evangelist Micah Mart Ipano. Correct me if I'm wrong. Brother Micah, greetings from PNG murag Papua New Guinea. Okay, thank you for watching, brother. My new friend, Micah Mart Ipano. Correct me, brother, if I'm wrong to pronounce your name. Micah Mecca. It's a biblical word. Biblical name, no? Thank you for watching. Papua New Guinea. Saan na pag-pronounce? Guinea. Okay, thank you, PNG. From PNG. And another message. Okay, nagkataas-taas ni. Sometimes I have to speak English because we have some viewers from other countries. They don't understand our dialect. So sometimes I will speak English. I will make to practice. I have to practice English. It is the big problem. Pastor John Rel, tabang ra niya ha. Pastor John Rel, will kuan kini siya. Kining may kani siya nga mo kuan ning in English kay kadadlaw gagamit kini bitang talagsa ra ta maka istorya ining mga istorya nga dili ato ay son ko perting problema ha. Nay usa ka istorya ighoon nga kini kuno mga bata sa
gining Amerika parting brayta. Ano man, bata pa gani katigo na mo in English. Okay, thank you kayo. And another message from Alfred Bacani Fundador. Maayong gabi, Pastor Kim. Thank you, taga-asa na ko ini. Ni Kuya Mio. Kuya Mio. Good evening, Pastor Kim. Watching from. Sige lang. Manay ko nabiliban ani igsoon. Barangay Mabunga, greet ko lang ko sa among Pastor dire, Pastor Milky Himina. May gabi da, Pastor. Greet lang po ko niya di ay ko nga Maisel Albarando. Good evening din. Ingon man sa iyang ka-working sa Tanhay, Rinalyn Taob from Romeo Ilarcosa. God bless. Dalaygon ang Dios. Request lang kog song Holy Forever. Pasensya na di ko ka-play og English. Salamat sa pagbasa. Dili kayo makuha. Isa. Dili kayo sa naman to. Okay, dili gyud wala taroy transmitter nga nag-on. So purely nga purely nga live sa Facebook. Okay, so salamat kay sa to nga buhay nga Dios. And Dave Minkito Garces. Maayong gabi, Pastor Kim. Likewise, maayong gabi, Sab. And also Brother Darrell Hirolaga. Malipayong gabi, Pastor Kim. Og malipayong gabi usab sa tanan. Okay, salamat kayo. Maayo ni Pastor John Rel kay nanihapon na. Manihapon sa dia, Pastor. Si Ma'am Normie, nihapon sa mo dia. Sige. Kumusta ko dia sa tong igsoon si katubitang si Brad Nonon asa to Rinon. Katubitang tag-iya to multicab kaput nalimot ko sa pangalan na to. Kumusta ko sa kong amigo dia no. Salamat kay diha sa mga diha sa Pulo Alcantara. And also good evening. Thank you for watching to my new friend si Gaina Japet from Papua New Guinea. Thank you for watching, sister. In English, tanig panalag sa lagi. Greet ko ni Iter ba ni? Iter, Noah, Hosea, Dong, ay sa nawala. Ni Mia, Mama Ya, Sister Fritzy, nga nanihapon diri kauban nako. Wow, nanihapon kabalor bagi kuaning kamo diha pating lami ang sudan yo diha sa kuan lang Pastor John Ril murag diha napita murag walay gutom. Matod pa to sa akong igsoon Brother Ray nga taga Kansumanding dito migtanhay kaingon gid siya dito Ginoon munay giingon nga dili ka mapasmo unsam day maimpatso kay kada lihok kaon. Unang dili ta dito me di ta magluya kay gigutom, magluya kay busog. Diha po misal Alcantara igsoon, wa mi magluya kay gigutom, nagluya kay siging kaon. Amon lagi ni usahay muhinay ning lihok. Kini ba ang taong busog igsoon ko, muhinay ning lihok. May pay pagutman kay murag mo abtik. Salamat kay diha no sa maayong pagatiman diha ni Pastor John Rel samtang diha mi sa mga pipila ka mga duha ka gabi namong tulog diha. May kayo og mga kuan na ang atong mga kaigsunan, mga mapinanggaon kayo. Makana ang kaayo gyud si Ginoo. Salamat kayo sa atong mga pinangga diha karon nga ni hapon. Sa may sudan na ani atong mga pinangga. Salamat ni Sister Rochelle, si Brother Ronan, Okay, salamat kayo og maayong gabi ni kuan. Sister Rochelle Gaba singgit maayong gabi Pastor Kim. God bless likewise. And sa tanang gipang mention ni Brother Darrell. Salamat kay sa itong mga kaigsunan. Aligre ka, sani? Wala man ko matiwas digbasa. Aligre kayo, daghan kayo mi. Salamat, aligre kayo diya sila sa Pastor John Rel, Ma'am Normie, kaninyong tanan diha nga mga nanihapon. May dia kay naminaw na ni hapon kiring kay istorya diri gutom. Enjoy your life, enjoy your day, enjoy your night. Tungod kay si Jesus na diri sa ato nga kinabuhi.
Unsala ni buffalo wings o carbonara amo sudan with isda prito. Unsala man ng buffalo wings. Kining pako so ay ni sila inindating sudan na ni sila karon. Amo adre magkaigsunan kay ganiya. Wala istorya sagot ta mga kaigsunan. Among kuan ganiha kining linuyang. Di po may palakan si mga kaigsunan. Linuyang kuning amo adreng gining uso na mo kay wa may bugas. Inood naman kayo pero happy ra kami dire kay kalabanan tulo ra magiming mabilin diri sa balay kay ako ang asawa ug mga anak to man sa eskwelahan kada adlaw. Kining madali ra gid mga kaigsunan ko kining linuyang usahay wala re kananay kay ikatulog na lang ning kagutom mo na among happy ra. Basta lang igsuon ang bulwaton si Ginoo mapadayon. O tinuod na niya happy ra gyud igsuon no. Wala pinaka-importante unsa may sitwasyon nimo, happy ka. Wala nga kabalo mo dili magud ang kadaghan sa kwarta o sa kawalay kwarta magmalipayon ka naa ni sa satisfied ka sa imong kinabuhi nga si Jesus insakto na. Thank you ni Dave Mingkito Garces. Thank you siya nga pag mention ato nga mga kaigsunan sa ato nga mga viewers, ato nga mga nag-share sa mga sharers. Ikan din ni Brother Ray, okay ang signal sa 101.3 among gipuy-an dool sa Irene. Sakop sa Negros Occidental ang Irene, dili na kaabot ang di na gini kaabot dito ning sa Irene. Layo naman eh. Okay. So salamat kay boundary naman sa Negros Oriental o Occidental. Salamat kay neto ni Brother Ray. Ato ang checker. Salamat kay sa tumang kaigsunan nga aligre kay sa Alcantara. May tag dito ni sa Alegria no kay Aligre. Mo daw nang Alegria ang gitawag og Alegria kay Alegre daw na. Mga kaigsunan ko mga pinangga, enjoy muna sa pagpaminaw. Just enjoy to listen this song. So pasensya na di ko ka-play og kuan ha, di ko mo play. Og English song. Okay, so naka-live man gud ta mga kaigsunan niya, basi unya ba? Sani ikaw ang dalan o kana noon kay Bisaya man gina. Pwede ra kuan. Pwede rag Tagalog. So diyan ay nakatala diri mga kanta. Una diri labod, Goodness of God, Sulay Gipangga, Walay Sama, Ikaw ang Dalan. Amo na mga songs diri nga nakalinya na. Kaya pailain igsoon. Blessed evening Pastor Kim og sa tanang naminaw. Si Relka dinhi. Dorimon gikanig tinayunan. Okay, kaninyong tanan, just enjoy to listen this song. Manyalaman, masabtan tag panalagsag na igalantaw na to nga dili pariha na to, dili Filipino. Manyalaman, masabtan tag panalagsag mga kaiso. Naman ko tayo viewer nga kuan, dili kay na to. Dili ka pariha na to ba? May na mag in English mo tag panalagsa. Malagsa ra gyud bisag wrong grammar, pero kabalo mo mga kaigsunan, kining Pinoy grabe gyud ka kadam ka particular o grammar. Pero kini sila akong gitistingan ay okay ra magkarambulan ni atong istorya. Siya nga kaigsunan no. Normal na siya bisag may kay kamo English o niya fluent kay kamo English pero wa na jud ka maan. Nandili ba kada adlaw nimong gigamit makuang gi ka murag mukupil ang imuhang dila mga pinagmurag wa na ka murag kag manusbleed mga kaigsunan ko. Una nga kuan gyud ato lang gyud practice ni usahay. Okay, so more music ang atong paminawon karon mga kaigsunan. Okay, enjoy sa awit nga naguluhan, Labud. Sa Shine FM, adunay kadaugan.
sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, kalunog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang na malisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko o
Pastor Kim on air. Okay, labod usa sa mga paborito kayong mga awit sa tanan. Kining labod mga kaigsunan ko, kung ari ka sa lain kining labod mo ning kuan kana bitaw nga mura og train mag kuan ni kining maglakaw ni sa nasara na sumbungon kining labod pod ari sa lawas sa tao kanang mabunalan bitaw kapreto nga Jesus igsoon pagadaghang mga labod gipuspusan para mga labhag igsoon ko kanang labod grabe na gina kay mi burot ba nga mo kanabita ugasan na igo sa bunal mo burot mga kaigsunan mahubag siya so grabe kasakit ning labod mga kaigsunan. Okay, so salamat kayo sa itong mga kaigsunan nga kanunay nagsunod ini nga mga buluhaton. May gabi ni Gina Lee Serapiloy, may gabi Pastor Kim request kog kanta tinuod nga kalipay. Salamat Pastor. Sa mga naglantaw nga wala lang nagparamdam diha, may gabi kaninyong tanan. Usa sa pinakasinggit ini nga mga Sibyanan mga kaigsunan isang kaluwasan. Okay, so kaluwasan ang kanunay natong singgit, ang kanunay nato nga awhag kaninyong tanan. Kaya ang kaluwasan igsoon ko mo'y pinaka-importante nga mabatunan sa tao first of all. Una gyud sa tanan kay walay kapuslanan igsoon kung nangalagad ta o niya watay ka klaro og luwas magdili, no? So thank you sa atong igsoon Brother Edgar Mahinay from Canlaon City. Okay, Brother Edgar, kumusta naman mo diha sa Canlaon? Dugay na ba kung waka nag-Canlaon, no? Plano ta ko nga mo bisita diha sa inyo ha, kaso lang tungod sa honest lang yun, tungod sa kadaghan sa itong mga piables, no, na maapiki tayo, lalayo man ang Canlaon mga kaigsunan. But soon, maghatag ng Diyos og extra, maka-visit ko diya sa Canlaon, maana ako puta og pula. No, kay daghan kay kong mga higala, no, mga pinangga na to diha sa Canlaon City. Salamat ya Brad Edgar. Napagilain na Kaliura ay saan niya? Lanlan man siguro ni. Good evening Pastor Kim, pa-shout out ko sa Kaliura's family, sa Gaysay's family og sa ako ka uban sa work. Almar Juralan from Ili Himalalod. Okay, so salamat kayo. So makiksunod sa may Ili Himalalod. O mabalik ta diya sa Ili igsoon sa Himalalod mga October. Ito na buluhaton na po diha. Salamat sa itong mga kaigsunan nga kanunay nagsunod. So sa mga nagsunod karon igsoon, kanunay itong pahinumdom is first is kanang kaluwasan nga para langit. Pwede man ka naluwas sa sakit, naluwas ka sa kagutom o guban pa, pero ang pinakasiguroon nato kana bitang kaluwasan igsoon nga malangit gyud ta. So kana bang aduna tay gitawag og maayong relasyon, aduna tay relasyon sa Ginoo. Ang tao ug ang Dios na ay maayong relasyon. So kaniadto patay man gyud ta igsoon atubangan sa Dios tungod sa atong pagpakasala. Apan karon nga nagpakamatay siya, gihalad iyang kinabuhi alang kanato. So ato grab kini nga mao nga opportunity, kini nga mao nga kaluwasan nga gihatag sa Dios nga dili na to sayangan, dili usikan. Kamong mga kaigsunan kong naminaw na ni hapon o kung sabay inyong gitrabaho diya karon, ayaw ninyong sayangi. Nga ang pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. Ayaw ninyong sayangi. Nga naay gibuhat ang Dios alang kanimo o para kanimo nga diin luwason kaniya kay dili gid siya buot nga dunay usa nga malaglag. Dili siya buot nga dunay usang maimperno. Munang ang tao kinahanglang mutuo. Ang tao kinahanglang mudawat sa kaluwasan. Unya, ang usa ka tawo nga mituo na, midawat na, manglantaw na pod, magsusi na pod unsay buhaton isip mga anak og Dios. No? Isip mga anak og Dios unsa na poy angayan nga buhaton. So mo nay diskubriyo ning son ang angayan nato nga buhaton mao kini ang ibutang sa hunahuna. Magkinabuhi nga balaan. Magkinabuhi nga putli. Likayan ang mga butang nga makadili makaputli. Magkinabuhi nga matarong. Simple rin yun na kayo igsoon. Prolisod bin ang buhaton o magkumpiyansa ka. Sunod, magkinabuhi ka nga sama ni Kristo. Sumala gid na sa Biblia. Muna nga naay mga pastor sa ato nga mga dapit,
aron magiya kanato sa mga butang nga angayan panghimuon, angayan pa nga biyaan. Kaysa tong pag-alagad sa Ginoo mga pinangga ko, naagi kay biyaan, naagi kay likayan, naagi kay hunungon, naagi kay undangon. In order nga mahimo nimo ang kagustuhan sa Dios, kay adunay mga butang nga dili nimo pwedeng pagsabayon. Dili pwedeng dunganon. Kinahanglan gyud nga imo gyud igsuon ko nga biyaan ang usa. Ha? Biyaan nimo ng usa para gyud imong mafokusan ang usa. Muna sa atong kinabuhi, ato nga kinaiya batasan, nagitay biyaan para atong masunod ang iyang kagustuhan. Muna mga kaigsunan, nga adunay mga panahon sa itong kinabuhi nga maglisod tag biya nini, maglisod ta og likay nini kay ganahan pa man ta. Igsoon, daghan ba yung panahon nga ang atong gusto mo'y muhatod nato sa kalaglagan. Yes. Kabantay ka na mga batanon, haras kay magminyo. Ha? Piting harasa. Pag abot sa tunga-tunga, di nagmahay. Manaw sa igsoon sa tong kinabuhi kung kanabitang dili ta maminaw og pastor, di ta maminaw og tambag, di ta maminaw sa tong ginikanan. Guba ang atong future. Guba ang atong kaugmaon. Nga naman, maminaw tas mga eksperto, maminaw tas mga swito, mamalandong ta, submitar na to sa Ginoo ang atong plano, ang atong kinabuhi aron dili ta magmahay sa kaulahian. Di ba kabantay mo na yung mga bata kayo nag-live-in na, mga 15 pa lang ipon na, 13 pa lang ipon na, 17 ipon na, hala sige, wa makasal. Pag-abot sa mga panahon nga wala ma-enjoy ang ilang pagkadalaga, wala ma-enjoy ilang pagkaulitaw, bata pa gani, wa na. Mura nag 50 edad. Ngano man, gadali-dali lagi. Nga kada bitaw nag-ipon nga wala sa panahon, wa pa ka mag-eskwela. Piti pang tapulana. Awa na, nila pa to nagkaguhay-guhay ng kinabuhi. Ha? Gwapo pa to kayo pagkaulitaw, gwapa pa to kayo, di nagka-atrakanay gyud sa kaugalingon kay kagwapo ba? Sinaw kay buhok. Peting ko pag kasunis. Purma kaayo, humot kaayo. Ha? Pertig yung pagkakuana. Pertig yung pagka-atraka. Nya, pirmi nakapang lipstick. Nakapang pabalod sa pilok. Nindot kayo yung tanaw, di na-attract. Kining gugma si yawa, igsoon na po, gugma ni yawa. Ade, pastor na kining gugma si yawa nga ihatag sa tao nga, sige. Ade, tanawa, gugma pa na sa Dios, dili ka makayo na ana. Yang gugma sa Dios, igsoon kung nasa tamang pamaagi. Gugma po si yawa, igsoon. Hala, sige, gugma. Hala, nus. Taman sa ginawa. Ade, nag-ipon. Di, karon ipon, di nakaanak, bata pa kayo. Kasi nitabo. Nya katong inyong mga lipstick na padagway to. Katong mga pahumot na padagway to. Ha? Igsoon ko, pag maminyo ka, sa dalaga pa ka, humot kay ka. Humot kayong perfume. Inikaminyo na nimo, humot na kayong haplas. Ha? Bata pa man. De, sa una, sikag patisoy-tisoy si mong motor. Tisoy kay motor, gwapo kaayog na yung sa mga latest nga mga accessories, palit na yon. Pero pag kaminyo na, wa na. Ang sakay sa motor, kana pang chicks. Chicks pa'y karga sa motor. Pirming gihugasan. Sino kayo? Pero niabta ng panahon, kay tungod lagi nagpadaog sa unod, nagpadaog ining gibati nga way klaro. Okay, ang sakay, dili na chicks. Ang sakay, kahoy na. Ang sakay, uling na. Tanawa ra. Nawala nagpatisoy, nawala nagpagwapo. Kay nanguling na, namagol na. Nga naman, wa ka mag-eskwela. Perting paitang kinabuhi. Wala sa plano sa Dios. Nag-una-una. Nagpadala sa unod nun nga pagpati. Monay hinungdan, mona igsuon ko, nga kundi ta maminaw bitas tong ginikanan, mga batanon, ang mahitabo mga kaigsunan, guba ang kinabuhi. So, sa mahitabo? De? Yang saon naman narong mga kining atong ug nanay bata, de wa na ikapalod, wa na pasiksi, wala na, wa na ikapagwapa, kay magpagwapa pa ka ni mong anak way gatas way diaper, di na magsirbe.
Na ikaw po ha, nanguling, nangahoy, nanarbahog construction, perting paita. Pag abot igsoon pila ka tuig wa ka agwanta, nagbulag kay ang giawayan, wala kusog pang manabako, kusog pang mainom. Niya napay gatas, napay dayaper, napay asawa. Perting problema, perting pambugatan ng construction. Nag-away, nagbulag, nagkaguhay-guhay ang kaugmaon. Ha? Nagkaguhay-guhay ang kaugmaon tungod sa desisyon nga way klaro, nagdali, naguna-una. Wala mo sunod sa ginikanan, wala mo sunod sa mando sa pastor. Wala na. De? Adto na mo dool na, ma, pasaylo ako, ma. Pasaylo ako. Nagakugos nagbata. Piti nang niwanga. Ha? Nila pa to, nibudlat ng mata. Wa na maing kaon sa dalaga pa, gisuportaran. Pa eskwela, haladay, eskwela day, dagko kig balon. Napay para pang lipstick, napay para pagwapa. Hala, sige. Pero nadaog sa gugma, sa demonyo. De, gubang kinabuhi. Ang imo mga classmate na maestra na. Ha? Imo mga classmate na maestra, professional na. Nagsakyan na, nakamotor na. Pero ikaw, labandera. Wa ko nag-condemn, pero kamatuoran eh. Ikaw naglabandera, agi mo pong kalibin, tigaswat sa linabhan, tighatod sa nagpalaba. Nanguling, nangahoy, na nakaglubi, namunot, construction, di ni pag-condemn igsoon, kamatuoran ni nga tong gitambag. Kundi ka ganahan magkalisod-lisod ka sa umaabot, tarunga ang imong kinabuhi karon. May chance kang gitaan kag kagayunan sa imong ginikanan maka-eskwela. Hala, eskwela. Tarong eskwela. Bulahan gani mo ng eskwela karon na may ginikanan nga atiman, na mo mupukaw, na ay mo kanabitang mo muhukad yung pagkaon, na mo labas yung bistik. Ang ubang taon peting luya. Nga ga working student igsoon, mumatag sa iyo, magtuon pa, napay isugo ang amo, ya kining perting lisuda nga kahimtang. Perting lisuda ang kahimtang. Muna igsoon dili kumingon nga sayop nga wa ka kahumag eskwela kay di magandi ka dinay nga do na mga sitwasyon nga maglisod, pero ayaw taon og tuguti nga makahunong kag eskwela tungod lang ni anang mga rasona nga tungod sa gugma, tungod sa kaulag, tungod sa pagdali-dali. Pwede siguro wa ka kahumag eskwela kay lisod imong ginikanan, so atong masabot. Pero dili sa ingon ana igsoon, ngayon ana guba kayo perting musamot ka purdoy ning Pilipinas. Tungod sa mga lalaking babae nga mapasagaron. Gitagaan tag kagayunan sa gobyerno nga maka-eskwela, ang uban ganing nga university gilibre na. No? Perting nindota nga mga offer. Muna mga kaigsunan nga kanunay natong gipaabot na kaninyo nga maminaw mo tambag sa mga pastors, maminaw mo tambag sing ginikanan, kasulay mami kalisod. No? Dili gani tanan nga nakahumag eskwela sayon ang kinabuhi. Ha? Dili gani tanan nakahumag eskwela, hayahayang kinabuhi nagkalisod pa man gani. Samot nagitagwa na eskwelahan, samot pa gyud magkalisod nga nanay anak. Nya karon dungagan pa gyud. Lisod gani kay mong ipakaon ninyo. Lisod gani kayo ipakaon sa anak. Samot pa gyud og magkasakit. Kisay basulon, gobyerno. Kisay basulon, Ginoo. Ginoo. Og naa ka Ginoo nganong nakalisod-lisod mami. Oy, mirisi nimo. Hinood na igsoon. Ngano wa ka maminaw og tambag unsay gingon sa Biblia sa Panultihon 16:1? Ha? Ang tao maghimog laraw. Yes, natay mga laraw, pero kinalang ato ning itugyan si Ginoo kung tama ba ni. So dili pwede nga ang Dios mo kalitrag tungha sa imong tubangan. Kanay mong plano dili mao. Kana mga mensahe sa Dios dili na pwede nga mismo ang Dios manaog diha o padunggon kag tingog. Na, kabag ka magigdalagan. Asa niya ipaagi? Sa mga pastors. Di ba? Kinide karon. Gipahibalo mo igsoon aron masayod mo nga iproseso itama ang kinabuhi, unaha paghigugma ang Ginoo aron ang imong kasing-kasing dili masayang. Kung gusto gani mo nga inyong kasing-kasing maalagaan pag-ayo, adto sa Dios na ihatag. Unya ang Dios na maghatag ug magatiman sa imong kasing-kasing nga dili ka magmahay. Kabalo mo ang pamaagi sa Dios sa tao, sa babae ug lalaki magminyo. Pinahimutang oy. Pinahimutang jud. Na may kalisod pero kana bang duha ka adlaw, tulo ka adlaw. Oh, dili kay murag whole life na lang ninyo lisod.
Adili po na oy. Manadigi ko mo too nga Kristohan ang tinuod nga Kristohanon nagpirming lisod, pirming pait. Di ba? Kabalo kay igsoon pag ang usa ka sitwasyon kanang bitang gadali-dali, walay kwarta. Sige nag-away oy. Talagsa kay pamilya igsoon gawas lang Kristohanon nga walay kwarta, dili na magsigaway. Pero kining dili Kristohanon nga walay kwarta igsoon ko. Init kay nag-ulo. Labi na nitong panahon karon nga kusog init pag-ayo. Muulan pod. Ha? Na, peting initag ulo niya, napay anak, igsuon ko, nga pabuyag. Alangan dili magsigtiabaw nga gigutom. Alangan nga dili gutmon nga way kapakaon. Alangan nga usamay ipakaon nga tapulan, wa pa'y trabaho. Sige pag dula na way email, sige tubang anang cellphone. Ang ipalalit og gatas, gipalit og load. Gipaslak atong wifi. Naperting lisoda. Muna kabalo mo, nganong nagkalisod ang tao? Ay ginyong basula ng gobyerno. Basula na imong kaugalingon, nganong na ingon anak ka karon. Ha? Kanay mong kaugalingon atong kaugalingon ang mablame. Gitagaan tag saktong proseso sa Dios. Are paminaw ha? Usbon kuning istorya ha? Kabantay mo sa gibuhat sa Dios sa unang panahon in Genesis. Unsay una niyang gibuhat? Tao ba or mga tanom, kahoy, isda, hayop, sapa, tubig, kang hayag, kang ngit-ngit. Di ba? Gipaulahin niya ang tao. Gipaulahin niya ang tao. So nanay tubig, nanay mga sagbot, nanay mga prutas, nanay mga isda, nanay kakaliguan si Adan og si Iba. Glass niyang gihimo ang tao igsoon. Nga naman, may utok ang Ginoo maalamon siya. Dili siya buot nga ang tao magkalisod. Mo nang iyang gipahimutangan daan. Pero kabalo mo igsoon, unsay natabo karon sa tao dinhi sa ato? Maghimo daan og tao, usa magplano nga maghimog balay. Nasabtan? Ha? Ha? Maghimo daan og tao, usa maghimog balay. Mao na nahitabo nga perting pagkalisuda. Inig panganak asa man pulo, asa man ibutang. Mo nang daghang itlog mahulog. Nya sugarol pa kayong dako, ana. Sige pagpamaraha. May gani kay wala mauso ng taksi. Palmo. Oh, sugal pa igsoon ko. Mutabako pa. Mo inom pa. Kanang inom bitaw igsoon, gaingon man ang uban nga okay ra. Kay sisos gani ga painom na. Pagkadakuha ginang balikwaot nga tudlo ay igsoon. Kay mo na inyong sundon kan inyong kinabuhi guba ginoon. At bisag tan-awon pag ginato. Bikin sa kuroy, kinsa may palahubog, kinsa may hinginom da igsoon ko nga maka testimony sa simbahan. Igsoon, salamat kis Ginoo sa iyang gihimo nga bino. Ha, tanawa ra? Nga kining sulod sa 20 na ko katuig nga ininom. Akong lawas healthy, akong pamilya nakatigom gimig dako kay kwarta tungod sa pagsigi na kong inom. Ha? Muna igsoon ko ay gimog padala sa tudlo nga klaro kayo ang ebidensya, makagubag pamilya, makagubag kaugmaon. Kabantay mo, sulay mo tan-aw sa balita. Usa sa mga hinungdan nganong daghang mga maaksidente, hubog. Ha? Klaro kay ni prangka kay ni pagka-istorya igsoon, hubog. Ha? Naay naglakaw hubog nahulog sa kanal. Naay naglakaw nga hubog nagbaklay sa dala, nagpatuka, naligsan. Naay ga-drive nga hubog. Nakabangga, may lagamay nga sakyanan kay murag gamay damage sa kitong mga dagko king sakyanan. Pila ka buk ma-damage. Unya, ang taong makainom, ang taong hubog, inigabot sa balay perting isuga. Pero napoy advantage kuno pastor pag taong mahubog. Ano man pastor? May na mo English. May na mo Tagalog. Anam din daw. Sinong matapang dito? O ana din, sinong matapang? Piting isuga. Muna mga kaigsunan, daghang na damage sana. Muna kung sa atong pamilya igsoon, maugi na maghari-hari ng mga bisyo, mga sugal, unsa pa man na online or offline. Ha? Grabe igsoon nga mga sitwasyon. Buguba sa atong pamilya.
Muna nga dapat maayo gyud mo nang mga batan-on may yung ipadala og simbahan aron ma-train up kayo sa gingon sa Biblia, train up a child in the way he should go. Tudluan ang bata samtang bata pa siya nga magiyahan siya nga ayaw ana dong, ayaw ana day. Kay inig kabatgo na nagbuot magtimaan siya nga gitudlo siyang mama o papa nga dili ni maayong mga buhata. So mga anak nga wala matudloy, walay mga ginikanan nga nagtudlo. De, nag-live-in og sayo, nakapanganak og sayo. De, perting pakalisura. Ha? Lisod kayong kinabuhi. Kunya, usay may tabuig son, dakog damage. Mga sugal, kana, inom, tabako. Maapil pa og usan pa mga grupo-grupo igson, Kristohanon man unta. Ngano man, matod pa. Para kuno proteksyon. Wa mo'y salig sa Ginoo? Ha? Wa mo'y salig sa Ginoo? Napo kayo bang mga Kristohanon tinuod giniigsoon, gaangkong Kristohanon. Ha? Gaangkong Kristohanon. Pero dili mulakaw og walay dala nga kining isuksok sa kilid kay magkinaunsa gyud kuno. Wa kay salig sa Ginoo. Ha? May mag-authorize gud ta na. So mga Kristohanon na akong tambag ninyo nga dili ta authorize, ha? Nga magunit gawas lang may lisensya pero bisan pa tuog na lisensya igsoon kompletog documents kana wa may laing rason gud ana is mao ang panagana si mong kaugalingon pero di ba makahimo day ang Dios gawas lang di ka Kristohanon or nakay tawag sa balaod so wala na problema, okay, legal na siya. Kay usa sa ato nga mga igsoon kaniadto mga pinangga nagbaton day niya na wa ko kabalo nagbaton di ay nakabalo ko wa na booking na. Nakapuyo gyud prisuhan og kadali. Sa simbahan, wa gyud kahatag og 10,000, 20,000. Pero pag piyansa 40 ka pin. Nakahatag man lagi, muna usahay igsoon. Muna dako kay problema. Muna kita mga Kristiyano dita maghupot niya na. We are not authorized. Even may complete papers, pero Kristohanon ta atong isalig sa Ginoo ang protection. No? Nga naman, o di na madalagwali, naniyo na, no? So muna mga kaigsunan, sometimes, usahay ang Dios, dili na mahimo nga sentro to protect us, to guide us. Sometimes, ang ato na lang, nga, murag, secondary ang Dios. If ever, nga dili mo tungha ang Dios, naatay protection. No! Kinahanglan nga una ang Dios pirmi sa atong sitwasyon, sa atong kinabuhi. Kaya kung makaprotect kasi mong kaugalingon, mas makaprotect ang Dios. Muna sa ato nga future, sa ato nga kabataan, sa lalaki, babae, kanunay na itong gilitalyo igsoon. Paminaw mo sa pastor, paminaw sa tambag sa pastor, aron dili magkaguba-guba. Muna nga atong tudlog tambag. Kamo nga mga kaigsunan ko, nga klaro man yun ang gitudlo sa Biblia, bisag kaboy mubasa diya, in 1 Corinthians 7, ug sa uban pa nga mga libro igsoon, nga dili gyud maayo ang pagpanapaw. Once nga married ka, so dili gyud maayo nga makig-ipon ka, lalaki o babae, nga minyo na mo, kasado na mo, so legal na, nakasal ka sa pastor, nakasal ka sa mayor, nakasal ka sa judge, or nakasal ka sa, napamantoy lain na to ha, nakalimot ko, bisan sa uban nga mga gi-authorized, nga makakasal, pero ang uban na sa bingit ng kamatayan, according sa to nga seminary, so on. Pwede legal na siya. So, once nga nakasal ka, so, dili na ka pwede nga magminyo once nga buhi pa ang imong partner. Gawas nun lang ka, according na sa Bible, gawas nun lang kang magminyo kung patay na ang babae o lalaki. Pero once nga buhi pa, pwede mo magbulag. Alangan na magpakulata ka. Puli sa kang mama ni mo. Oh, sabot-sabot lang sa mo diha. Ayaw papatay, oy, dagan, layas. Dili kay aminyo gumi, kinalang rin magpakulatra ko ni kay minyo gumi, no. Bisagon sa kaminyo, pwede sa mo magbulag o kadali. Ayaw gyud paghuna-huna nga mangita kag lain. Ang sunod nimo hunaw-naon kung nag-separate na mo para na lang dili gyud ma-damage imong naong dag masumbagan. Aw, kuan lang una, separate lang una. So, ang sunod nimo nga plano is mag-uli mo. O, ipasig-uli mo. O, ana na siya. Di ka pwede magminyog lain. Di ka pwede gyud once nga kasado mo.
No? Basta kasado mo, di gid ka pwede magminyo. So ang matawag ana igsoon ko kung naghimo ana bisan dalaga ang imong giuyab, giipunan or ulitaw man ikaw minyo, pagpanapaw gina igsoon, no? Pagpanapaw usa na kadako nga kaso nga tubangan sa Dios o gatubangan sa ato sa family code. Wala mga kaigsunan ko naagi atubangon. Ari po ta igsoon, so adultery ang tawagan ng mga kaigsunan. Kanya pagdating po nato diri sa mga puros mga single, mao sab ni igsoon. So dili gyud maayo nga ang babae o lalaki ani ha ato nga gamiton kay pag seminar man nato ni pagtudlo man nato ni diri mga pinangga. So mas maayo gyud, it's better gyud mga kaigsunan nga usa ta magdulog. Ang babae o lalaki manag-uyab mo magina alangan magkuan. So manag-uyab magina magdulog, maghimog bata. Kinahanglan humana og kasal. So ang kaslon igsoon must be 18 years old above. Okay? Ang pwedeng makasal 18 pataas. Nya must be single. So mo nang mo kuha og sinumar certificate of no marriage ang matag sides by o laki. Nya with the concern or with the kini confirmation sa isig ka parents labi na og 18 pa below 25. So the rest ana nga mga ages, mga edad, so 25, 26, about sa 30 o pataas na, so okay na siya igsoon. Kamo na lang. But usagi na nga tong gituro lalong kita mga Kristohanon nga kung mahimo adunay kalahian ang pakigrelasyon sa mga Kristohanon o dili Kristohanon. Kay mostly manggod ang common manggod nga relationship sa mga batanon labi nag 18 ana perting kusuga. Usag gyud di ka klaro igsoon to avoid sa gitawag og fornication. Pakighilawas gawa kami niyon. To avoid that, kay daghang kay nahitabo igsoon, matingala ta nga magpakasal si kuan. Uy, kalita man. Okay, wa na di dili wa na di ay. So kung mahimo igsoon mga pinangga ko naminaw nagsunod karon. Kung mahimo makasal mo nga way nahitabo. Ha? Basta 18 lang mong duha pataas. Okay na kung mahimo walay mahitabo. So dapat ang ato nga pakigrelasyon sa babae ug lalaki isip mga Kristohanon dili na to subayo ng naas kasagaran. Magsiglon-loon sa motor, magsighalog-halog, magsigigahawak kamay, ug uban pa nga ginahimo sa kalibutan duol kay na sa dangerous. Duol kay na sa dangerous mga kaigsunan nga sitwasyon na. Kabantay mo sa manag-uyab na sa kalibutan, adto dayon og mga nindot nga mga lugar, magkawat-kawat dayo, kiss-kiss. Asa man na magsugod, positive og negative, igsoon ko, aduna na siya reaction. Pag mugraw na mga pinanggawa, damage gyud. Ang uban, ari ipaagi sa chat. Pakalamiang mo chat, pakanindutang mo chat. Ganahan gyud ka. Kabalo mo igsoon, daghang kay naghimo ana. Tungod di nakagwantas gibate, gipahungaw na. Diha pa lang sa cellphone, samot nang mag-abot na. Kana igsoon, grabe na, kabasa mo sa Galasya, kabasa mo sa Korinto, kabasa mo sa uban, kalaw-ayan, hugaw, mga hilas nga mga buhat. Basi ba igsoon? Og aniha ako rin lihayan nga term ha, hopefully masabtan ninyo. Daghang mga sitwasyon nga sigig lantaw anang cellphone, adunay mga gitawag og porn. Kasabot na mo ko sa porn ha, di na nalisod sabto ninyo. Video and picture, unsa pa na mga hugaw nga mga laswa kay nga mga talan-awon. Ang may tabo igsoon, magsarili. Kasabot na gid mo ana. Mga kaigsunan ko, mga pinangga, kinahanglan ko ning i-detalye sa matag usa. Kay base sa atong pag-alagad sa iyo, grabe ta mo praise and worship, grabe ta mo lead og praise and worship, grabe ta sa simbahan. Pero naa tay tinaguan panahon sa ato nga private time. Kanang way lingaw, magsiglantaw og mga videos. Kay karon pertin daghana. Nanagunang wireless fidelity sa tuwa. Kusog kayo. Inig pop up ana igsoon, pertin daghana nga mga gitawag og aning gamitong kuning nga termino ha. Mga nila pa to vitamins sa mata.
madahag sa mata lang nga utok, kasing-kasing, tibok lawas nimo apektado. Munay mga sagwa, mga hugaw, ug munay igsuon, munay mga pamaagi, usa na siya sa trabaho ni Satanas nga ang usa ka tawo maingganyo, maganahan, lalo na pag naay uyab, dito na nila i-prove, ipakita, ato kunong sulayan, ato kunong testingan. Dalagi ka sa trabaho sa yawa. Kani igsuon ko, di ni mo ila ugon sa imong posisyon sa simbahan. Lalo man na pag dili ka prayerful, dili kay masag Biblia, anak kuyaw ni igsuon, kay daghan usa sa mga makadamage sa mga alagad sa Dios natong tanan nga magamping ta, walay exempted ani. Kining tulo usa sa pipila bagsig na may kadugang. Kining dungog, posisyon. Ha? Kining dungog, dili kayo ni. Kining kwarta. O kining babae. Mao ni mga kaigsunan ang pirmi. Usay kabantay mo sa gikuan sa Biblia, bis kamo na lay post kay di na ko moable kay malangan na ta. Nga ang unod. Grabe og kanang pakigbatok. Unod igsoon ko. Muna karon unsay nitabo, daghan kayong galibin. Daghan kayo nga na yes, stable ra sila sa ilang family. Nara siya siyang bana, nara siya siyang asawa, pero naay kabit. Wala nagbulag, nara, nagtago-tago ra. Nara magulian ra silang balay. Kini bitawng naragi silang balay, gasuporta ra sa mga anak. Wala di gid halata. Ang uban nga preso na kay nasakpan. Nasakpan na. Tungod ni igsoon kabalo ka, yawa ning trabaho kay na ang matagyawa, nanay duty kada adlaw, nanay mission kada adlaw, nadagwan ni sila kuta nga nanay sila kuta igsoon nga kinahanglan nga makakuha makadamage kag kinabuhi nga 100 buok, ikaw kay murag dugay-dugay na ka, swito na ka, imuha 1,000 imong damage kaya bisag unsa basta kay madamage, basta lang kay di na mga lagad og Dios, bala ka lang bisag unsa basta tintal. Unya, kung walay pagtudlo, walay pag-iya, igsoon, walay kanunay nga mag-impart sa mensahe sa Dios, unsay may tabo, ang yawa, kini pagusto ta. Kay nila pa to ba? Ngawat ta. Ano man, huway gabantay. Tanawara. So, munang itudlo, munang kaita sakitang katudlo. Yes, igsoon kabalo mo, sakit tuon ning pakatudlo, sakit tuon ning pakasulti, pero maprotektahan ang imong kalag nga dili mo tugpa sa linaw nga kalayo. Na yung mga espiritu ba sa term, laman sa Biblia, di man ikuan, kinaman sa Biblia, kanang kaulag, spirit of lust. Kaulag soon. Nga naman, sa siging gilantaw, kabantay mo, kanang maglantaw kag salida nga abat-abat, nya labi naglilantaw ra ka sa laing balay, kay wa kay TV, nilantaw ka silingan, dito, naabta na kalas 10 gabi nya ang gilantaw, pwedeng kuyawa. Nga mauli, padagway ka, nga imong ma-imagine, nga katong salida nga perti makabatiag naong, katong salida nga grabe ka kuyaw, murag imong ma-imagine nang kaigsoon kung kanunay nimong gilantaw na. Unya na kay uyab, muingon man ka, gupahan nimo oy nya ang unod wa na gahibok-hibok na. Dito muingon atong trayan. Magsugod na igsoon ko munang dapat mga pastor, kita makaigsoon ko mga ginikanan, please monitor your children. Kinsay ilang uyab, dapat igsoon, malikayan, nga maminyo, makasal, ni borot ng tiyan. Ako igsoon. Prangkag yung mo istorya, ako'y makasal. Ako yung prangkahan. Anak yung kadaghanan. Dili maayo. Kanabay dili maayo ang dungog, nga gikasal ka, naburot na ka. Dili maayo. So nindot kaing kaslo, nindot kaayo nga sa unang kiss diha sa tubangan sa pastor. Nindot kaayo nga sa unang pagakus nimo diha sa tubangan sa kadaghanan. Yumi daw. Do the first legal kiss. Katong ubang cases ni pastor, illegal to? Kawat-kawat to? So igsuon mo ni. Muning kanunay itong impart nga mo nay maghatod ka nato sa kalisod. Wala mahimutang ka. Sultan ta mo magkalisod pa man ganing na rapper pagkakasal.
Muna mga kaigsunan atong ipabot nga daghan kaayo nga mga panghitabo sa kalibutan, wa ta kabantay ato mga kabataan at mga kanakan. Natua. Sige, ate, kuyog mi ni kuan, manuroy mi, mangaon mi dito kikiam, manamig timpura. Ha? Ay salig ta kay Kristohanon ba ni? Ha? Piyansa ka dong, kining yawa daw di ba na mila Kristohanon? Amping mga ginikanan. Ha? Unya kamo pong mga boys, mga laki, be respect. Napot ay respeto. Mamisita mo adto sa balay, mananghid mo. Unya ayaw niyog tuguti nga makita mo nga agkuyog-kuyog, yes, dili sayop. Pero atong likayan kay ngano na namang gumoy relasyon to avoid sa mga ulistorya sa mga people. No? Nya, dapat kung magminyo, kung nagkauyab manggin mo, di magin mapugan niya sa tamang edad, wala na problema. Okay kayo na. Pero dapat likayan ninyo nga maka-create og story. Ha? Maka-create og story. Kay ngano naamog simbahan. Ha? Naamog simbahan. Munang usang igsoon dire sa ato ang mga DJs, mga full-timers, dili ko mo balibad ani nila kung magminyo. Okay kayo na oy. Di ko mo pugong nga magminyo. Pero dapat moagi mo sa saktong proseso. Munay gigon, moagi ka sa butas ng karayom. Kay di ko ganahan og maghugaw-hugaw man ka pahawa. Ha? Prangkahanay ginigsoon. Kay di ko ganahan ang radio, ang Shine FM mahugawan. Ako gyud ang giampingan. Munang kung magminyo, kung may manguyab ninyo, moagi sa saktong proseso. Ha? Kay na ako'y mabalaan nga gasikreto og himog dili mayo ni akong mapamatod-an, pamotos na lang daan. Nga naman, di ko ganahan nga di maulawan ko sa mga tao nga may nakong tudlo sa kahanginan, pero usa sa ako mga kaoban gahimog kalamidad. Muna nga dire ato mga DJs, ato ang mga gatrabaho, kung manguyab mo, pananghid mo, usa, kinsa man ang lakiha, kinsa man ang bayhana, unsa man na sige atong giyahan, di ko mo pugong kinsa inyo higuan, ma-foreigner man na o unsa man ang klase nga nationality ana, wa ko'y problema, kamoy bahala, matigulang man na bata, basta sa tamang edad lang ha, kanang bata 18 bata man na, bata pa man na. Pero kung mautsinta, kamoy bahala, kamo may mag-ipon. Basta nasa tama lang, siguruan na imong pamanhon, siguruan na pangasahon nga siguradong dalaga. O kamo na bahala og biyudo man na og mabiyuda, kamo na bahala basta sigurado gyud patay. Ay pagpati ha. Sigurado yung patay niya, maka-issue yung death certificate to from. Maway problema, kasal. Niya, muagi yun og saktong proseso, mananghid lang una. O niya, dili ko ganahan, magkuyog-kuyog, magsiglim-ulimbiyong, ug na may kuan, agwanta yun ka. Ug naaman, na sige, kuyugan. Kanag yung likayan ginang mga, unsa po na mga samas kalibutan nga sistema. O niya, pinakataas nga pakigrelasyon 6 months. Ano man? Basi niyag makasala na soon. Basig makasala na hinoon. So muagi sa, muari sa kadire, mananghid ka, o mo ni salamat, tambagan, giyahan. Kanya, kay uyab pa mo, ay sige mo kuyog-kuyog. Ha? Ay mo subay-subay na ba nga, uyab pa gani, maghalog-halog na yon, lasig kuyog sa motor. Pitin pa ka, lambingag yun. Kaya nga ano, Kristohanon ta dapat adunay kalahian. Ha, kung tinuod ka nahigugma, tinuod ka nga mga sawa ka, agwantahan na, nga unyara ka magpahalog ana, unyara ka muhalog ana og makasal na mo, hala sige bana na diha, kay imo na siya. Biblikal na. Mahimo na mong usa. Unya, dapat nang hidgyos ginikanan, formal gyud. Saktong proseso. Ha? Muna igsoon di na to subayo ng sistema sa kalibutan. Kaya uban gani mga ga kuan og nga kinibitong nasa worship leader, guitarist o ang song leader, usa mo ato simbahan, gadate man una. Bason tawag wala na dire. Kaya ako kita gyud ko. Usa sila mo ato sa pagpractice masabado, magdate una, inig uli, gabi nang mauli. Naabtag pila ka bulan, 3 months inside. Pagkaulawa, pagkatingiha. Igsoon. Na? Paistorya ha, grabe yun. O nang dili may magkumpiyansa.
Hopefully makasabot mo, dili may magkumpiyansa kay ang yawa na ra. Unya igsoon, bisag mag-unsa pa po kag-amping kung kulang ka sa prayer, kulang ka sa Bible reading, kulang ka sa imuhang love ni Jesus, igabaylo gid mo siya. Muna mga kaigsunan sa tanang gasunod og naminaw. Mga butang atong gitudlo giyakan ninyong tanan sa atong mga kabataan aron dili magkalisod. Kinsa may magproblema, kita nga ginikanan. Alawayon kay ni igsuon ko, grabe ni dapat ni ma-overcome. Muna daghang kayong lisod, daghang kayong pait. Nagkabuhol-buhol pa ang kinabuhi pagsugod, nahatod pagtapos. Muna mga kaigsunan sa tanang nagsunod og naminaw di karon. Ipormal ang inyong pagpanguyab. Ipormal ang inyong pagpananghid. Ayaw mo padala ng mga lami nga mga istorya, mga polo, nga care. Sa panadiha. Muna ako, musultig yun ko. Kamo, usas ako mga kauban dire, og naamoy, nakita nga dili mao, ay mo paglangan pag istorya. Nga dili ni maayo, pastor, supak ni si mong giwali nga kung nadunggan, pamatod i-screenshot. Kay ako'y mo disiplina na igsoon. O ako na ni silang giwarningan. Paningkamot yun mo. Nga diin ang mensahe sa Dios. Kita mismo mo'y maguna. Kay maulawan ta sa itong mga kaigsuunan. May na itong sulti-sulti. O niya, wa ta maningkamot. Nga kita mo'y maguna og buhat nini. Nakakahiya kay Lord yan. Munang kung ikaw nasipyat man, na may hitabo nga fornication, nakaanak naman mo, ay mo kagol, ay mo kabalaka. May oras pang itama tanan. Pero ay lang dugaya ha. Kay basig mamatay. Ha, klaro gini. Kung na, malibre ka. Nga namatay ka, nga naa ka sa adultery. Namatay ka, ana ka sa fornication. Ay, kung ina makalusot ka, ana. Mas mayo igsoon, masave jud ka. Ha? Na ako'y tambag igsoon, klaro. Kung ikaw nakahinulsol na, kung ikaw, halimbawa karon ha, himotag eksena. So, mo ang eksena igsoon, pananglitan. Nana mo'y anak. Os kabuok. So, wala mo makasal. Sakto na mo sa edad. Unya, nakadungog mo sa mensahe, kadungog mo sa wali, sa pastor, nga dili maayo din yung hitabua. So karon, unya, pastor, gusto may magpakasal kay dili maday maayo na imong nahitabo. Unsa imong buhaton? Natural. Mo kuha man sa gyud mo og sinumar, mo process on sa mo, yung andamon yung birth certificate, ding request mo og sinumar sa PSA or iniso man na sa una. So, process mo. Nya di man na madali igsoon mo kalabat man mga pila ka days, mga 10 days or abot na siguro mga tunga sa bulan or abot na to 1 month ang processing di sa makuha siguro ang makumpleto ang marriage license na yung mag-prepare ka sa inyohang kanon diha guban pa pero mas maayo na lang mo pag-prepare na i-prepare na ninyo inyong mga papilis. Okay. So, mo na usa sa tudlo gid nako. Pastor, 1 month pa man pastor. Utang na to January pa ang processing. Unya mahuman siguro pastor mga February kompleto ng tanang mga dokumento. Niya pastor, unsa may buhaton magpakasal na mami og mamatay mi malangit ba mi ani? Ha? Unsa kay buhaton? Ani ang tambag ison nga klaro. Karon kay ni angkon mamo nga nakasala. Unya wa pa magyud mo makasal. Ani ang klaro. Unsay sala ninyo? Fornication. Now, layo pa man ang kasal ninyo. Unya, di man ta ka panigurog maabtan ba ta og February makasal mo basig mamatay. Klaro gini pagka-istorya. Unsa may angay na mo buhaton pastor? Aniya? Hinulsuli ang tanan ninyong kasalanan, specifically ang fornication. Og uban pa tanan jud hurot jud. Okay, hurot. Hinulsulan na sige, iluhod na sa Ginoo pangayig pasaylo. Hunungan na ang sala nga inyong nahimo. Unsay buhaton pastor? Amo na ginulsulan pastor na nangay na pasaylo, kompleto na. Nya 1 month pa man pastor, di man gyud ikadinay nga di mi kasado. Unsay maayong buhaton pastor? Ani ang klaro. Ang sala fornication. Sala ang issue is fornication o patakabalo sa mga pagkasaputon, sa panang mga klase, mga kasalanan uban pa. So ang pinaka-issue is ang fornication, pakihilawas gawas sa kaminyoon. So karon 1 month pa man usa gyud ko makasala ni pastor unsa may maayo ani. Mao ni akong tambag sa tanan akong gikasal nga mao ni mga sitwasyon. Likay
Una, kay naghinulsol na ka, nangayog pasaylo. So kung imo nang gihimo igsoon na ngay nakagpasaylo, naghinulsol na sa tanan yung gibuhat sa inyohang fornication. Kung di gid ta kapaniguros kinabuhi o di gid ka abtag kasal, langit ang imong padulngan. Ngano pastor, malangit man. Mao ni. Naghinulsol naman ka. Nagbasol naman ka na ngay nakagpasaylo, di gipasaylo ka sa Dios. Ang nakadelikado o naghinulsol karon kanang pertiging hinulsol nimo. Di gipasaylo ka sa Dios. Karon pagkagabi naghimo naman pog bata. A fornication na pod. Amay buhaton, human ka naghinulsol, human ka nagbasol. Agwantaha una dodong inday. Usa mo balik og dulog unya na inikaw magkasal. Kay basig mo balik si Jesus, mamatay. Nya naghimo na pod giniinadlaw pagyod. Ay ini wala ni problema. Kaslo na bitaw taon niya sunod bulan, banat-banat ha. Oy! Ang imong sala igsoon ang gipangayog pasaylo, imo na pong gibalikan. De? Ay kung ingna. Agi unya sa Huwebes, unya sa Lunes, pagawso na ko sa prisuhan. Pagawso na ko. De, nagbuhat ta pog krimen, wa pagani kawas, nagbuhat ta pog krimen. Pagkagawas niya ron, pagkaugma, nangulatan na pod, balik na pog prisuhan. Ha? Bisan igsoon ko gipasaylo na ka pero mobalik ka sa sala nga imong gibuhat, delikado ka. So mo nay gingon karon nga naminaw ayaw sa mo pagdulog kung gusto mo mapakasal after 1 month na. Unya na mo balik og dulog igsoon ko himog bata, himog manghod. Kung human na sa inyong kasal. Kay nasakpan mo sa Ginoo bisan kapila pa ka naglod, kapila pa ka nangay pasaylo, nasakpan ka nagbuhat na pod mo sa ingon. Delikado gihapon. Fornication ginaigsoon. Ha? Mao na nga atong gitudlo sa matag usa aron dili ta mahitabo igsong malaglag. So mo na nahitabo. Nangayagpasaylo o giusab na pod. So kay nangay matagpasaylo atong paningkamutan unya na magbalik og dulog ani day. Agwantahon lang sa nato ni babes. Agantan tanon ni glangga. Human sa kasal. Okay? Kay ang kana nga buhatang igsoon usa na kabalaan tali sa babaeng lalaki nga minyo. Muna nga atog yung giyahan ni mga batanon nga usa intawon mo dodong inday. Usa kita mo maghimog bata. Paghimo intawon sa mugbalay. Andama unsa na inyong payag kaninyong salag. Bulahan ka ng itlog dili makahulog-hulog. Matinood na. Kay peting nga lisuda tanawan ning uban ron ato mga kaigsunan. Nagkalagyo tungod sa kalisdanan. It's better gyud mga kaigsunan kung tambag ninyo. Mas maayo gyud nga ikaw man yung kasal diha ra mo sa inyong panimalay mag-ipon hangtod madagko inyong mga anak. Kay lisod ba kayo mga pinangga, kabalo mo mga OFWs, kabalo ko sa inyong gibati, di mo ganahan mo biya sa inyong bana o asawa. Pero tungod lang sa kahirapan, na namang gyud na mo nang akita naghimo tag panambagon sa mga gasunod ninyo, gasunod nato nga dili unta mahitabo nga makalagyo mo aron ang inyong pamilya stable nga magkahiyo sa mo pagpangalagad sa Ginoo. Sumunang atong pagtambag dili paulahi ang tanan, matambagan matudluan ang katawhan babaeg dalaki. Nga dili sayangan ang mensahe ngatong nadunggan. Muna kapodya mga kaigsoon ko mga nag-live-in karon ay mo kagol ay mo kabalaka pangay mo pasaylo sa Ginoo. Unya pag pakasal gyud in taon mo. Sige i-process ning inyong mga gikinahanglan kuha mo sinumar. Pa kuan mo pasulat mo. Dayong pangita mo pastor diya nga nay lisensya. Klarohon na to ha. Kanang license nga pastor unya ato gining klarohon igsoon ang ni officiate ninyo dapat maoy nakapirma sa certificate of marriage. Usbon kanang ning appear diha nga solemnizing officer dapat maunay nag-solemnize nimo. Kay base ba igsoon lain ga solemnize, lain po'y nagpirma. Dili mao ang gapirma, di pon mao ang ga-solemnize. Unya napagay na uso igsoon ko nga kining mga below 18 years old na ang mo-solemnize ana igsoon nga below 18 years old sa akong nasayran sa law is 40,000 ang
piyansa 5 years nga pagka di lang ko sure ato basta ko to na lakbitan nga usa sa mga kuan may tungod sa family code na pagkadakong tanggong igsoon pag magsolemnize ka below 18 years old kay daghan ra bang nahitabo igsoon kani adto nga gikasal-kasal ning walay papers piki na igsoon ha piki gyud na usay may tabuan na og ikaw nga pastor imo nang gitugutan pati ginikanan uy naghanig ka na sa impierno imo silang muog bata nga dili man na kasal kuan ra man na kanang kulog kumbira pre kini ato mga anak nagkahigugmaay man gyud pag-ayo unsaon man nato ni ato na lang kumbirahan pre kumbirahan na kuan pod buda-buda dayong picture amo ra pud gikasal tinura pero mga 17 16 oy ang maghimo ana o kana mag-officiate ana og magsaksi ana na nagitay pangatubangon igsoon mo ra gyud mahimo tang hanig ana sa impierno. Unya pod na pagilain mga ginikanan kung ang human ang inyong anak gipamalayan uy ipadala man noon sa laki adto na mapapuyon sa ilaha di na buntis di na hitabo ay dili lang sa nato ipakasal kay ato sang paangkon na muna nahitabo bitaw karon ako naka-experience mangani ko ani igsoon kana bitaw mo kuha tag sakyanan mo kuha tag motor realidad ni ha dili ni ingong panguan kay ako mao man nahitabo nako ako lang gisulti para dili na mo dagsang kalabanan pag mo kuha tag motor wa gyud naguna labi na tong mga first timer labi na og mukuha gani mo motor gahuna-huna mo mukuha og motor iapil lang taon sa inyong hunahuna ng lisensya igsoon aha mo na nahitabo karon ning kuha og motor wala giapil sa plano ang lisensya munang nadakpan problema. Munang ako isip usa ka pastor naning kamot ko nga dili ko mahimo nga violator sigsoon sa kalsada. Manang kini sakyanan nani ORCR active. Akong motor naani ORCR active. Na ako'y driver's license 10 years ang validity. Nagunsa pay mga gikinahanglan igsoon ko nga i-comply. So atong paningkamutan nga kita nga nangulo mahimo ta nga mayo nga modelo. So muna mga kaigsunan nga atong gitudlo diha sa matag usa nga sa ginagmay ba nga pagsupak nato sa balaod sa Dios makadako mangguna niya ang kining gasunod nato okay raman no tanawa tanawa na tong kauban galid ra maganig praise and worship bisag wala makasal kita po di na ta magpakasal tanawa malangit raman na okay ra kayo na no tanawa ga si Brad ga sa Discord man gani bisag wala makasal ay di na ta po kapapakasal. Nasabtan ba igsoon? Muna atog yung gitudlo giya paning kamuti ninyo. Ha? Naka-birthday, nakalitson. Pagkasa, nya, walay kagastong kasal, igsoon ko sultihan tamos tinod. The most important sa pulo nga kasal is not kumbira. Culture na lang na. Sa pulo nga kasal is not sa Buddha. Pero kana, kultura naman na. Kabalo mo, unsa pinaka nindot sa pulo nga kasal? Una, nagiyahan mo sa inyong kinabuhi nga dili na mag-inusaranhon nga kamo nang duha magiyahan mo pinaagi sa mensahe sa Dios. Next, pinaka-importante, pirma sa solemnizing officer. Kay bisag 1 million pa ang imong gasto sa imong kasal kung walay pirma sa solemnizing officer, ang imong kaminyoon walay bisa. Walay bili. Hinood na igsoon. Pero bisan pa po, wa kay gasto bisag piso, nag-atubangay mo diha with the witnesses, bisag wala kay sulob nga maanindot, na natambagan ka, nagiyahan ka sa pastor, gisolemnize ka, gigiyahan ka, tapos na ay mga witnesses, at least 2 persons, digipirmahan, lisensyado nga pastor, active yung lisensya, dili expired, balido ang imong kasal. Pero wa po na magpasabot nga balido ang imong kasal, malangit na ka. Ha? Pero lisod man ganing malangit ang balido ang kasal, unsa midagway ang wala magpakasal. Nga nag-ipon hangtod karon. Muna mga kaigsunan, nga lisod kaayo nga kining mag-ipon ta magka-problema maguta mag-ipon ta nga wala bitay kompleto igsoon
wala pa ka mag-eskwela. Hunya, tapulan pa, sugarol pa, bisyoso pa, perting problemaha sa pamilya. Ha? So bisan paganig na kay kwarta, di gid may ng sugal, di may ng inom, di mayo ng mga bisyo, dapat nagsunod gid si Ginoo. Muna akong itudlo kagayina. Maminaw tag pastor. Maminaw tag ginikan, tambag sa ginikanan. Ano na atong kinabuhi okay kaayo? Oh? Kami niyo, pastor, kuan man god ang among ginikan, wa gini makasal. Kami po daw makasal. Di undango na nato tong mga kahimtang kaniadto nga dili mao. Ato nang putlon tong luha to nga dili mao. Karon mo'y atong ipadayon ang naa sa Biblia. Muna man kaigsunan ko mga batanon nga 18 pataas nga nag-ipon karon ay mo kagool, hinulsol mo pangay mo pasaylo sa Ginoo, iproseso ang mga papilis. Deng duol mo sa inyong pastor aron mahimo mo nga makasal. Ug mapikhan mo kay basig na apoy ratings. Si Pastor Kim mutabang nimo. Tibok Pilipinas ang cover sa akong lisensya igsoon. Pwede ko makakasal tibuok entire Philippines. Sige to bata sa Luzon, Visayas, adyan na sa Visayas adtog Mindanao. Pwede. Giyahan ka. O kabalo mo kini akong lisensya, dili ni hanap buhay. Pagtabang ni sa babae lalaki aron mapuntag langit. No? Pinaagi sa kaminyoon pero dili assurance ha nga og makasal na ka. Malangit na ka. Gipangita sa Dios ang pagkabalaan, pagkamatarong, pagkaputli sa mga tao nga iyang mga tinawag. At least maligal ang imuha nga kaminyoon. Ang iyong mga apelido makirid sa imuha nga mga anak. Sige na igsoon. Mao kana ang usa sa ato nga gipangandoy. Mahamutang mo igsoon kinana magyud mo ana. Nabutang na magyud mo, wala usaon naman na nakaanak na magyud mo. Well, palanggaan ang inyong anak. At timana na ninyo. Unya, akong tambag, kaninyong tanan, agwa pag yun. Ayaw sa yun mo pagdulog-dulog diha. Agwantaha sa ginang gibati nimo samtang wala pa ka makasal. Hulata sa yun. Adugaya, pastor, nani mo mananggi, imo man ginang gisudlan, de? Imo ginagwantahon. Depende nimo kusol kag dili. Muna mga kaigsunan, ang atong tambag, nga mahimong magiyahan ka. Ha? So, dahil minsay gipabot itong isuon, unang Timoteo 3 sa manay. Okay. Mao ni ang gitudlo bahin sa pagdala sa simbahan o mga katabang sa simbahan. Asa ni? Aron dili mahimong salawayon, mga pangulo sa simbahan. Uno, tinuod kini, tinuod man kini igsuon. Salamat kayo sa tong igsuon. Okay. Akong basahon na tinuod kining maong panultihon ang nikalit maglukso. Tinuod kining maong panultihon ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og maayong buhat. Busa kinahanglan nga dili masaway ang pangulo sa simbahan. Tinuod na kita mga pangulo ato ging ampingan usaray asawa. Nanawa ha? Usaray asawa. Asawa ang term nga gigamit, dili kabit. Dili uyab. Asawa. Maugdang. Mapugnanon sa kaugalingon. May gugmaon sa kalinaw. Maabi-abihon. Og maantigong mutudlo. Nagi pagka-teacher. Kinahanglang dili siya palahubog. Tanawa ra, mga leader sa simbahan dapat dili palahubog. Og makatunong gani mo palahubog igsuon. Tambagin ninyo tudlo di gid mo patuo kay mo insist gyud siya nga si Jesus gani gapainom, kabalo na ka. Dili palahubog og dili palaaway. Kun dili malumuog makig daitong kinahanglan dili siya naong og kwarta. Sa inyong tanaw-tanaw gani, ang giapas ka na ra inyong bulsa, ang tudlo way klaro, hapoy-hapoy pirme, murag makaduda na na. Dili mo tudlo klaro, dili mo prangka. Kay og mo prangka, basi unyag mangluod ka, di na ka mo simba, di na ka mo love gift. Asa ko na mahadlok igsoon, bala ka. Kay dili kwarta akong giapas nimo kanang imong kalag nga malangit. Balakag masuko ka nako. Basta lang kay malangit ka pero og masuko di mo gyud malangit igsoon, di ba? Dapat
dili na og kwarta ha, dapat mga pangulo sa simbahan, dili kwarta nga atong apson. Ang atong apson kaluwasan. Muning kining radio ministry igsoon. Maguna-una gisuro ning uban nga pangwarta, asa man tani iso kwarta? Ha? Wala gyud, wala gi income si Pastor Kim ani. Wa po ko magunaw na maka-income mga akong tuyo ra gyud. Moabot ang mensahe sa inyong barangay, sa inyong dapit, mamaluwas mo insakto na kanako. Og na matag dawaton, pero nung ka nga pangwartahan ako, nung ka nga ako ang abusaran. No? Ug napay extra akong ipanghatag, oy, di man ni ako ah. Una igsoon. Kinahanglang maayo siyang mudumala sa iyang kaugalingong panimalay og makapanton sa iyang mga anak aron sila magbasinugtanon og magmatinahuron kaniya. Diya lang igsoon. Salamat sa igsoon nato nga nagpaabot. Okay, kaya itong basahang mensahe igsoon. Gikan sa itong pinanggang igsoon. Paps Dillon. Maunay pinakadugay nga biyaan sa lalaki. Okay. Maunay pinakadugay nga biyaan sa mga lalaki. Ambot ka sa uban kaysa ako dugay ko ana nakabiya. Mabiyaan lang na kung atong atong bisuhan atong bisiho atong huna-huna sa pagtuon sa atong bisyohon siguro ni sa paghuna-huna sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nakalingkawas ko atong anang pornography. Nawara? Related ni kagaina igsoon. Grabe. Ha? Kanang pornography gyud, grabe makalantaw, grabe gyud. Mga unsa pa na diha mga pinanganan. Unsay may tabo uban ana igsoon ko. Kining na kuan naman na murag naanad na. Mao na lang taong kada gabi ni kusog din may pre sa una. Kung kasalanan kani adto igsoon mas grabe ron. Kay ang wireless fidelity ron igsoon gasuroy-suroy na bisag asa mo kira. Ha? Sa una makakita og ingon ana nga mga movies, mga clips adto raman og Night TV, yung silingan niya, di man tanan ka-afford og TV, di ato makalantaw niya, pero saglit raman pod, di man gyud intong focus. Nya ato na mga VCD, kamantay mo tong mga VCD, CD, DVD, mo man na sa una pasalida. So talagsa dili gyud sa ingon nga bisag asa pwede. Unya karon nga bisag asa na lang ka pwede, magluklok ka diha, lingkod ka ng punuan sa kahoy, gatuo ka basag Biblia, galantaw ni skandal. Ug unsa pa na diha, grabe igsoon nga kasalanan karon. Bisag asa sa una, makakita ka na wala adto kag internet cafe. Karon wa na kayo internet cafe, cellphone na kay nanatanan. Mag-research ka, tanan ana diha. So kasalanan kani adto dili kayo active. Pero karon grabe na ka-active. Muna igsoon kung wala istriktong pagtudlo ka na to mga kaigsunan, grabe katawhan. Mapunta sa impierno. Pero gasimba ba ni ha? Pero taglantaw, sige rin sa porn. Muna mga babae lalaki, usa sa to nga mga giya, tudlo kaniyong tanan. Kung makigrelasyon mo, di man nasayop, dapat 18 years old pataas. Og ayaw langana ang inyong pagrelasyon, gawas nagkaya nimo, pwede ka mag 2 years, mag 3 years, 10 years ninyong relasyon. Apan paniguroa nga walay mahitabo nga makapaspart ninyong duha. Ang pingi ang pagkawat kanabitang kiss-kiss, goodbye kiss, nya magkainit man na madugay dong. Hangtod, tinod-o na lang. Ay, uy, bitaw ta. Ay, wabitaw problema. Itong gini ka na, sugot bitaw silang kita mag-menu. Sige, banat ha, banat. Una-una, igsoon ha. Kung nakatago man ka sa tawa, kakatago sa Ginoo, di ka maulaw, nagbarog ka sa tubangan, pero may gihimo kang kalawayan. Ha? Tukmod sa unod. Muna mga kaigsunan ko nga nagsunod og naminaw ining kagabion. Ayaw patuyangin ang unod kay muguba na sa tibuok bukog. Ha? Upon ang tibok na tong pagkatao. Muna sa tanang naminaw karon, sa tanang gasunod ining kagabion. Siguro ang inyong kabataan nga ma-maintain.
Salamat sa tong igsoon. Brother Armando. Mayong gabi, Pastor Kim. Salamat sa Ginoo bisan wala na ko'y load. Ako ni i-share kay mo replay ra ko sa imong wali, Pastor. God bless kanimo, Pastor Kim, og sa imong pamilya og sa tanang viewers og followers. I-share ni Brother Armando kay sigurado gyud ni nga dunay dalunggan nga motingkag ani pagdili andam sa paghinulsol, sa pagbasol o sa pagdawat sa mensahe sa Dios. Muna mga kaigsunan karon nga nagsunod og naminaw. Kung naama mo ani nga wa pa mo makasal bisag gulang na mo, puros na mo biyudo o biyuda magpakasal gihapon mo. I-process na inyong mga papers. Haladool mo sa inyong pastor. Ayaw lang na. Kaya atong gilikayan, pag mamatay or mobalik ang Ginoo, nausao naman eh. Hayag lang na. Ayaw pag hunahuna nga maulawan, nga nagkasal, nga walay kumbira, hunahuna nga may impirno, yukag, magsigi ka ana. Maulaw ta, nga walay kumbira, dapat na ipulo kalitson. Wa ka maulaw, patong ka, wa kay kasal. Ha? Asay makaulaw? Asay makaulaw, isang pili gikano, asay makauulaw. Nga huna-hunaon. Ha? Nga nagkasal nga walay kumbira o nabuntis ka or nakapabuntis nga walay kasal. Asay hulaw anang huna-hunaon. Balakag magkumbira, balakag magkasal nga walay litson, basta kay kasal. Kaysa nadungog nga nabuntis ng bayhana, unya wala makasal. Ha? Nakapabuntis ka nga walay kasal. Di asay ulaw anang huna-hunaon igsoon. So kamo nga nasipyat gyud ang mga itagpasaylos Ginoo, mga pagay mo pasaylos inyong isig kaginikanan ha. Ang inyong buhaton na sige. Dool mo sa inyong ginikanan, isig kaginikanan, dool mo dito, patambag mo sa may among buhaton anima. Dahil ka mo na po mga kumpare pre, kung sa may itong buhaton itong mga anak, gusto mo sila magpakasal, ha sige, ato ning tabangan, ato ning giyahan sila. Sige, dool mo pastor. Dool mo og mga lisensyado kung inyong pastor walay lisensya na bisig sa uban nga bisag sa kaubang asim gihapon nga religion na magginay lisensya na sa inyong nga group. Okay, dool mo dito sa inyong pinakahid na kanang pinakahid na adyo na lisensya. No? Sa mga founder na adyo mga lisensya igsoon ko surely. Dool mo dito magpagiya mo igsoon. Ha? Pagiya mo dito, pastor, tabangi mi aning bahina nga officiate mi, ayaw gitaw mo pa-officiate og way lisensya, pangutana gid taon mo. Pastor, for kuan lang na active ba imo nga license? No? Kanus ama na active o kanus ama na ma-expire? Kining kuha igsoon ma-expire ni unya pa ni sa 2025, December 30, 2025. 3 years pa ni. Pangutana gid igsoon niya, dapat ang mo-officiate nimo ang ako lang is kuan lang ha kining dugang nga pahinumdom kay daghang nahitabo lain ang gapirma, lain pod ang nag-officiate. Ato nga ratani. Madahan tunga. Ikaw may officiate dia, ako'y pirma ipakuan ra na siya, ipadala ra akong pirmahan ibalik na pod. Ato nga rata oy. Di pwede igsoon. So dapat kinsay gapirma mao ning officiate. Obligado gid siya nga moadha nimo, moatubang nimo. So muna mga kaigsunan, nya magiyahan nindot gyud ang pastor aron mas magiyahan gika sa tama nga pamaagi. Nya simba, daig sa Ginoo, i-celebrate ang inyong kadaugan, usa na kadakong kadaugan. Unya hinulsulan, so magbasol, tapos may pasaylo, unya dili na mobuhat sa mga sala nga supak sa kabubuton sa Dios. Padayon mo nga magnabuhi nga minyo, uban sa imong bana, uban sa imong asawa. Di ba nindot? Munang kamo mga kaigsunon ko mga batanon nga ulitaw dalaga, ayaw nyo giabot sa punto nga maingon ani ang sitwasyon. Magka-problema mo, usa mo magdulog, usa mo magminyo, pagkakuhadaan nga nanamoy gamayng balay, nanamoy mga gamit, na dili na magka-problema. Oh, kuha na i-proseso na na ay nagpaglangan-langan. Di yung nanamoy bata, o nanamoy salag. Nanamoy mga baso, kutsara, tinidor, uban pa kompleto na. O di man kompleto, pero at least naagyod. Di kay bisag asa na lang mo padulong.
Ipamahayag yun ang tinuod igsoon. Di ba? Nindot kayo, nanamoy balay, nanamoy gamay diha nga kapuy-an. Di ba? Unsa ka nindot nga bisag gamay ang balay niya limpyo o niya kining malipayon mong banag asawa pagka nindot bisag kawayan kanang salog kawayan lang okay kay na. No, hinayala ka plabig igod-igod kay agulo sa lansang gadawal. Mabuslot na imong short. So una igsoon ya, bisag ang bongbong simple lang. Kabalo mo, ang kalipay manggod dili na kinahanglan pang nakay kwarta malipayon ka. Ang kalipay na kung kanabitaw ang kalipay is satisfied ka sa imong sitwasyon karon lalo na may Kristo pa sa imong kinabuhi. No? Una ka mo di igsoon i-process na ninyo mga papilis diya. Ayaw na ninyo nagdugay-dugaya pagpakasal na mo. Unya kamo nga nag-ipon nga puros mo mga minyo. Ana, bisag simba pa mo igsoon. Delikado ang imong sitwasyon. So dapat desisyon. Desisyon gayod. Sakit gini. Na may mga anak, walay problema ng mga anak. Minyo man ka. Muna usa sa tong igsoon, naminaw man giron. Unsa ilang gibuhat igsoon ko, kabalo mo gid sila nga sala. Minyo man gid sila parehos, buhi man ang isig ka partners nila. Nagsabot nga magbulag ang ilang anak, ila rang giatiman gipangga gimahal. Pero nung ka na nga magdulog, nung ka na nga maghimo na po kinamanghuran. Wala na. Pangalagad nga matinud-anon, dawaton ka sa Ginoo bisan sa imong kakulangan, bisan sa imong kasaypanan. Ikaw mituman sa kabubuton sa Dios. Di okay? Wala na magpasabot nga di na ninyo hatagag pagtagad ang unsa inyong na-invest. Ang inyong buhaton paglikay sa kasalan. Muna mga kaigsunan, mga batan-on lalaki babay. Samtang wala pa mo na nabutang sa iyon ani nga sitwasyon, paminaw gyud mo. Ayaw ninyo ni himua. Kay magmahay gyud mo. Huwag mong susubukan, masisira ang buhay mo. No? Ay gig sulay kay guba gid imong kinabuhi. Magpadala kas kalami, magpadala kas unod, guba imong kinabuhi. Ang kabalo kag unsay ending ni mani, mahay. Mahay ang ending. Muna aron dili mabot sa punto magmahay-mahay tani igsoon, madamay pa imong ginikanan. Hala kay gipa-eskwela man ka, tarungan ang pag-eskwela, tarungan imong pag-alagad, sige focus imong pag-alagad, sige focus imong pag-eskwela. Kanang lalaki, kanang babae narana. Kung siya gyud, kung kamo gyud, wa nay problema. Pag nanamo sa saktong edad, nahimutang namo na plaster yung kinabuhi, pag minyo mo walay problema. Dakong selebrasyon. Di pag naminyo mo nanamoy trabaho, nangalagad pagid mo sa Ginoo, di walay lisod. Makapalit imong sakyanan, palit imong motor, di walay lisod. Di kay inig-ipon ninyo abtag pila ka bulan ang anak ka. Manguling, mangahoy, manakaglubi, construction, perteng paitang kinabuhi. Kabantay mo ng ubang minyo nga nakapalit pag pulbos. Tanaw Pastor John Rel, di gwapo ra kay si Ma'am Normie. Kay wa man magkalisod. Puro man ay trabaho, alagad pagid si Ginoo, di wala magkalisod-lisod, napay sakyanan. Nan? Kana mo'y subayan ninyo, ay mong subayan ng kanang nagkagwahay-guhay ng kinabuhi tungod kay wala mabutang sa isaktong proseso. Bala kag lisod paningkamot nga makatuman sa Ginoo. Bala kag lisod basta lang ka maka-eskwela ka nila pa to. Basta bala kag bugo basta ka mag-college. O ano na lang. Ano na in English nga ginagmay. Di ay nagkabala ka ikadlo ka ng grado. Kay inig pangutana dito sa trabaho, di man na moingon pila imong grado og math, pila imong grado aning napita. Dili man ka magdala-dala og kining card man na sa high school o sa elementary. TOR. Transcript og record man siguro na. Dili man ka madalag TOR anay mo ang agtang. Pero kabalo mo, bisagon sa nimo ka bright unsa kadagko nimo grado. Usa sa gipangita. Your good character. Ang imong maayong kinaiya. Ang imong maayong batasan. Ang pagkamaayog batasan. Mao ka na igsuon. Unay pinakanindot diha? Tanawa ba nga mga kaigsuon na to? Nga dili ko maingon nga wala ni magkalisod. Pero lahi man guna nagkalisod nga tibok bulan perting ni sura. Pwede magkalisod us kaadlaw, duha kaadlaw, tulo kaadlaw, pero bisag lisod na
Ana may maabot unya sa 30 unya sa 15. Nya kita, lisod ron, lisod ugma, lisod semana. Ini kaabot sa 30, lisod gihapon. Ini kaabot sa sunod buwan, lisod gihapon. Pero paita. Nya, ang hitabo, Lord, nandyan ka ba? Bakit mo kami iniwan? Bakit? May Diyos ba? Bakit hirap na hirap kami? Oy, sangilan pa ni mong Diyos? Mo yun, natutulog ba ang Diyos? Igsoon, ikaw mo'y tulog sa kamatuoran. Maunang nahitabo ni mo na. Ako gani, naghuma ko eskwela, nakalisod man gani ko. Apikan man gani ta usahay. Pero lahi gyud. Lahi gyud. Munang kamo nga mga batan-on, lalaki, babae, naamoy ginikanan nga tuas gawas, gipa-eskwela mog tarong, palihog ang pingi. Taga itawag na kung respeto ang Dios ang inyong ginikanan nga nahago alang kaninyo. Bulahan ka karon nga gipa-eskwela ka. Bulahan ka karon nga may pastor nga nagiyan imong kinabuhi perting haya-haya. Bulahan ka nga naay mo disiplina nimo, bulahan nga naay mo tudlo nimo, bulahan ka karon nga nasakitan kay ugma magkatawa ka. Kaysa karon nagkatawa ka, ugma maghila ka. Oh, wayahe kayo, way mi tudlo, way mi badlo ngala pagustog email, pagustog pang chicks, pagustog mga ulitaw, hala sige, hala banat. Hidot nanay sa kwarta, ang kwartang gipadala sa mga ginikanan nga OFWs, perting paita, perting antos nila dito sa Saudi man ginakasagaran. Gipadala diri gilakwat sara giuyab-uyab ra, giunsa ra giinom ra uban pa. Kaway kaluoy in taon ninyo mga anak. Muna ni tabo. De. Pag uli sa inyong ginikanan ga expect nga makagraduate o sa may graduate in taon ning soon. Nga gilakwat sa ang kwarta wala ayuha paggamit. Kabalo ka ang imong ginikanan. Kasakit sa dughan. Nagantos gikan sa pagkamay hangtod karon. Nila pa to kawagi po angod ni mo dong. Kaway po angod ni mo day. Pero kabalo mo, bisig yun na imong gibuhat, tungod kay ginikanan, mahal gihapon ka. Pero dili gid ka dinay. Mawadan, makuan ang pagsalig niya ninyo nga mga anak. Ang inyong ginikanan nagantos gikan sa pagkagamay hangtod karon. Unsa may igabalos? Kana lang ba? Unsa imong igabalo sigsoon? Kana lang ba? Irespeto inyong ginikanan, irespeto ang imo nga Dios. Gusto ka maproseso pag-ayo ang imong kinabuhi. Ihatag una ang imong fully love nga to ni Jesus. Minyoon ka sa saktong panahon, tagaan ka og bandi sa saktong panahon, ang imong kinabuhi dili magkabikos-bikos. Ihatag niya ang saktong pamaagi. Muna mga kaigsunan, kini nga mga sibianan, kamong naminaw sa 101.3, sa 96.5 o 96.7, ayuha ang gihatag sa Dios nga panahon aron imong mabuhat ang kagustuhan niya. Iskuylag tarong, pangalagad og tarong, ayaw sa pakikrelasyon sa panahon nga dili pagyud pwede, ayaw sa nabuhatan ng buhat sa minyo, ayaw mo pagtanawa ng mga malaway, ayaw mo pagpadani sa mga tambag sa kalibutan kay posibleng mo guma sa imong kaugmaon. Kung gusto kang maharuhay ang imong kaugmaon, paminaw sa tambag sa Dios o sa imong ginikanan.
puso di ako maluya. Kay wala ko'y mahimo kung wala ka ni kinabuhi ko. Alaala ka ni mang ingon nga kalipay. Kanino ang kalinaw katapawan, oh Jesus. Tuloy ko sa iyong ngalan. Ang pag-iya mo, kikinahanglan ko. Hi, hello! Pag-usap mga kaigsunan nga mga naminaw na to. And also, may gabi din Sister Lini. Uban sa imong mga partner in life, sa imong mga anak. Ay makuha dito karon sa agutayon mga kaigsunan sa 101.3. Okay, salamat kayo sa Ginoo. So, nanaputay laing nga nadugang nga mga listeners diri sa Negros. Maramog nalibog no nga nakaabot og Negros. Unya wa kaabot diya sa duol-duol sa Avidra. Ronda nga duol ramantana. Kabalo mo igsoonaan siya. Naamanggoy kining gitawag og open area, mas open man diri compare diha unya ang syudad or ang lungsod mas grabe na siya ka gahi sudlon. Kung imong hunahon ang kalibutan, mao ni siya explanation ha. Kabantay mo sa signal sa cellphone, sa handheld radio, sa FM o guban pa nga signals. Dili lang nato makita pero ang kalibutan grabe ka traffic. Ang mga sakyanan kita kay natos kalsada grabe ka traffic. Ang signal di na makitaan pero traffic kay naigsoon. Muna nga kung asa tong hawan kita mga drivers pag asa tong hawan adto ta moagi. So mao sa nang signal pag perting hawan na adto na mulusot matigala ta mo nag-ingon balakag layo basta kay hawan atong adto ta moagi. Kay sa duol nga perting pagka-trapika malangan gyud ta. Munang naabot ta diri igsoon sa Negros. Kusog-kusog ta diya ato ning kuanon ron og kusog bagyon. Sa uban, so kinala na siya kusog-kusog nga power na igsoon. So paabot ta og ang Dios magpadalag budget igsoon kay dili man gud gamay. Ang purchase og transmitter. Muna nga paabot ra kitag budget sa Ginoo igsoon. Mao ra gina makusog na pagtagaan tag kwarta sa Ginoo para ipalit og transmitter, makapalit. Pero dili pa pod, hulat ra po ta nung kang mangayo ta sa tao. Okay, so dahil message sa tagapatagi ka ni Girlie Sylvia Pigalan. Pwede ko mo request og kanta makalangit, Pastor, sa ngalan mo. Isus, salamat Pastor King, God bless. So salamat kay si Ginoo. Na po ilain nga kadungog sa iyang minsay nga nangandoy sa iyang minsay. So mga kaigsunan, dili ko maglangan. Ako na lang i-play ang inyong mga song request mga kaigsunan ha. So mag-play ko sa inyong mga song request para sab mo ma-enjoy og malipay. Okay? So maminaw ta sa sunod nga awit. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay kinatuban. Ikutan mo tibuok kinabuhi ko. Gikan sa akong pagbangon hangtod sa pagpahulay. Awit ko pagkamaayo. Tunay kang matinuan, tunay kang maayo ka na ako. Tudak ko may gininawa. Awitin ko pagkamaayo.
now listening with Pastor King. Kung manluluwa Tuho na kong nanggo Pastor King on air. Padayon ka nagsunod na mina din sa Shine FM o sa nga Facebook Live. Maayo nga paminaw sab ni Susana Pablio. May gabi Pastor Kim o sa tanan nga Kristohanon watching from Thailand. Salamat sa nga viewer from Thailand. Thank you for watching. Og salamat usab sa atong mga kaigsunan nga mga naminaw diri sa hato ang sa frequency nga 101.3 diya sa may agutayon may pagpaminaw kanita na. So i-share ninyo basin makuha pa po na dito Sister Lini sa ilang Pastora Merlino. So salamat kay sa Dios nga makadungog mo sa mensahe sa Dios. So mo lagi to ana pod og kuan, to ana pod og Cebu. So apa ko kabalog kanos mabalik pero maybe murag next week siguro na siguro ag diri sa Batang sa Kansumanding murag maabtan pa siguro bulan mga kaigsunan. So muna mga kaigsunan tabang ra gitag ampo nga maka-purchase pa ta like sa ka Pastor Gideon ako pa pong gipangandoy nga mukusog pa pud ang iyang power dito kay gamay raman ang tuwas ka Pastor Gideon. So kami ni Pastor Gideon is nagkahiusa sa radio ministry nga magpalambo magpakalat dire sa kuan sa buhaton nga makalangit like ni Pastor John Rel usab nga nagtinguha usab og naa naman po radio station dito sa ila. Ang tumong og tinguha dili pangwarta kundi ang kamatuoran sulti sa katawhan aron ining katapusang mga dadaghang tao nga makabaton sa kaluwasan. Gitubos mo Gipasay ko Tungod sa pag-antos mo May ayuhan ako sa imong guma ako gawas noon na kahibulungan nga amahan Diyos naway susama kalinaw ko ikaw Diyos nga dalampanan kahibulungan nga amahan Diyos naway susama kalinaw ko ikaw Diyos nga dalampanan ako magaduo Gipangga mo ako matod sa puno bisan sa kabakyasan gipasaylo mo ako o Diyos daygon ko ikaw gipangga mo ako matod sa puno bisan sa kabakyasan gipasaylo mo ako o Diyos daygon ko ikaw
Tuaw ni gasing-gasing, ikaw ra gihapon. Maangkon kumanta ng bahan dining kalibutan. Apa nang mailhan ka, labaw sa tanang butang. Makabot kumanta ng panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gihapon. Tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gyud tungod kay Manisama, manisama, manisama sa imong gugma. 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 Maangkon kumanta ng bahan dining kalibutan. Apa nang mailhan ka, labaw sa tanang butang. Makabot kumanta ng panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gihapon. Oh! Tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gyud tungod kay Manisama, manisama, manisama sa imong gugma. Manisama, manisama, manisama sa imong gugma. Manisama, manisama, manisama sa imong gugma. Manisama. Kipangandoy ko ang gingharian mo, o akong Ginoo. Gikinahangalan ko ang presensya mo, kana kong nagatagpaw. Kay ikaw ang akong kalipan, kay ikaw ang kasiguruhan. Ikaw ang dalan, pangatuuhan, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag o paglaban
Okay mga kaigsunan, thank you very much for watching to our program, and also salamat sa tanan nga mga nagsubaybay adlaw gabi ini nga mga bulhaton mga kaigsunan sa Shine FM, og salamat sa tanan nga nakakita kanato karon og nakadungog mismo sa mensahe nga di nato kalimtan ang unsay atong nadunggan mga kabataan, atong ampingan ang atong kagalingon nga mahimo nga ehemplo ngadto sa uban nga mga kabatanunan. So kaninyong tanan nga naminaw sa 101.3 og sa 96.7 Shine FM. Thank you gyud kayo kaninyo. Og sa dili madugay, siguro mga tunga-tunga ini nga song mananghid ako ninyo nga mo si bye-bye. And next time na pod mga kaigsunan. Kana ko nagtanan imong trono gibiyan aron ako makaplagan dawaton ko ikaw dawaton ko ikaw sa ngalan mo may kaluwasan sa ngalan mo may kapaguhan sa ngalan mo may katapukan sa ngalan mo Jesus sa ngalan mo Jesus. Ikaw ang pulong sukat sa singgalan bukan di mo nabog na ang tanan niabot ang kahayag bukan ako nagtanan imong trono gibiyan aron ako makaplagan dawaton ko ikaw sa ngalan mo may kaluwasan sa ngalan mo may kapaguhan sa ngalan mo may katapukan sa ngalan mo Jesus sa ngalan mo Jesus sa ngalan mo may kaluwasan sa ngalan mo may kapaguhan sa ngalan mo may katapukan sa ngalan mo Jesus sa ngalan mo Jesus. Kung ikaw mudawat usali kaniya hatag-tag ako nahimong kang anak sa Diyos. Kung ikaw mudawat usali kaniya hatag-tag ako nahimong kang anak sa Diyos. Ug ako bidawa bisali kaniya.
Okay mga kaigsunan, our time is now 8:55 in the evening. So thank you very much. Thank you for watching. Thank you for listening. Also, our new viewer, I would like to recognize Brother Joel Warupi from Papua New Guinea. Thank you, brother. Our new friend from other countries. So thank you very much for watching. God may work with you and your family, and God will guide you in all your ways. Thank you very much. Okay, so thank you. Salamat mga kaigsunan. It's time for me to say bye-bye. But before that, mag-ampo na kita mga kaigsunan no? sa ako nga paghingpit nga pagpanimilita hangtod sa sunod higayon mga kaigsunan nato nga panag-uban. Ama na mga langit nun, salamat Lord ining kagabion sa imong kayo gugma, salamat sa imong pagmahal, salamat sa mga mensahe Lord nga magapahinomdom ka namong tanan. Nga kami Lord mahimong maandam sa tanan nga sitwasyon, nga ikaw ang Dios sa langit nga maghatag kaligon kadasig ka namo. Father God, akong ginatugyan, ginasalig kanimo tanan nga mga naglantaw. May katapusan. Sa tanan nga naminaw Lord nga mahimo silang ma-prepare ang ilang pagsunod pag-alagad kanimo nga walay mga bikil ug pa Lord giyahi kami adlaw ug gabi kay na kami mga butang nga wala pa masayran unsay ngay namo nga buhaton Lord ayaw kami biyahe ayaw kami talikdi Ginoo amo ka nang gihangyo gipangayo kanimo proteksyonin taon kami Lord bisan asa kami moadton sa manamong buhaton Father God may mga kaigsunan mo na sakit balatian may problema may mga utang unsa mang klaseng kisod Lord pag-intercede ka ining kagabion dili mo sila ginutalikdan ako nagahangyo kanimo iisip imong anak o galag Lord magatrabaho ka sa among kinabuhi Father God nga dili mi maulawan dili ka maulawan Ginoo pamatud-an mo nga buhi ka nga Dios ari amo nga mga kinabuhi Lord among paningkamutan nga among pagtuo mo lig-on pa diha kanimo nga dili kami madaog sa unsa man sa salapi o sa unsa man nga mga linglan sa tasining kalibutan Father God among ginatugyan diha kanimo ang among kalaglawas ug espiritu ikaw Ginoo magadumala nining tanan. Thank you Father God sa imong kayo gugma diri ka namong tanan. Akong ginasalig ginatugyan pinagi sa imong anak nga maos Hesus Kristo luluwas kitang tanan magaingon. Amen ug amen. Salamat sa Ginoo. Salamat mga kaigsunan ko ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Sa ngalan sa tibok pwersa ning nga mao nga sibianan, sa ngalan sa tong station manager diha sa 101.3 Pastor General Tudlas. Sa tanang kasunod og naminaw kini si Pastor Kim Ryan absin makasalmang sa katapusan ng sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan pwede ka natong sipiaton apan ay lingig sipiata ang pagtuog pagdawat ni Kristo isip personal nga malos ng salamat ug maayong bunta maayong gabi kanatong tanan Dios magpanalangin. Bye-bye. You have been listening to 95.9 Christian radio station Shine FM, owned by God and managed by Pastor Kim Ryan Macasol. Our studio is located at Batang Tihil, Gihungan City, Negros Oriental. A non-commercial radio station fulfilling its clear intent of broadcasting good news for the salvation of all and playing heart-captivating Christian music, encouraging and inspiring everyone to experience the life-changing love of our Heavenly Father. This station is purposely founded for the glory of our living God and operating from morning to evening. Thank you for listening and keep the fire burning mga